Hay bay, ug sa tanang mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga OC. Pero ako ang name jud kay Rose. OC short for Rose. Ayaw na ng apelyido kay basin mo sikat ta ana. Bitaw. Kay bunal man kaayo ang pulis nga story diri, busa mubunal pud ko sa kuadere. Nagkatay mo gyud karon, so dili pud ko paulahi oy. Mo share pud ko sa mga story. Abi pa lang kamuray na ay pulis. Bitaw. Sa mo to nga niagi manggod ko og murag katumboy sa una. Bad Guy featuring Andrew E. ang datingan nako nga magsuot ko sa mga large nga t-shirt unya mga lost kaayo pod nga mga pants. Nagpa short hair pud ko. Natakdan ragud pud ko ato sa barkada nako nga tumboy nga si Mar. Short for Margie. Siya nag-influensya nako pero dili ko moangay og bae. Tumboy ra kog porma og sinultihan og lihok pero taas, dako, gahi gihapon ako ang gipangita. Bitaw. Gikuha pa jud ko nga sekretary sa ako ang attorney nga angkol ato. Gipa-eskwela man ta ako niyag law, pero first year ako tamen. Kay kaniliging medyo dili ta utukan ba, unya, pa-eskwelahon tag pang bright kaayo nga kurso. So ang nahitabo, na law bag noon ako ang utok. Di na ako ganahan maskwela. Mong aron pod nga ako'y silbi sa iyang kinabuhi, gihimo na lang ko niya nga sekretary. Timing pod nga ni abroad iyang daan nga sekretary. Wala ko'y nahimo bisag dili ko ganahan aning trabahoa. Sweldado manggod pod kong angkol, so fights ra. Si angkol ay nagpadako nako kay produkto ko sa gitilaan unya gibiyaan. Unya akong inahan, nakakita naman nag-afam so dito na siya sa abroad. Siyempre gibiyaan pod ko. Bitaw. Unya kini si uncle kay biyudo na pod unya walay anak. Sa matong gikuha ako niya aron naa siya'y badlongonon ba. Bitaw. Sa moto nga dagahan kog barkada, kasagaran kay mga tumboy. Maong maalaan jud hinuon ko nga tumboy ba. Og kanunay gani kong kasukan ni uncle kay magsige og kuyog aning mga tumboy na kong barkada. Unya kini si Mar, waday ko kahibawo nga ting gamit din siya sa giingon nga utot sa demonyo. Giyatagan ko niya pero wala ko ni dawat kay siguradong ako ang uncle ang mopapreso nako. Wala pud ko kahibawo nga under surveillance na di ay ning si Mar ug naa pa jud daw siya'y warrant ba. Timing kaayo nga sa pag-raid sa iyang balay kay diha ko natulog kay hubog kay ko ato. Kay nang birthday man mi ug hadlok kong kasab-an ni uncle. Kauban ra na mga to iyang duha kay gisuon nga mga minor kay abroad pud iyang mama ug produkto pud siya sa gitilaan unya gibiyaan. Mao nang magkasinabot mi. Sa salaman ko nila ato na to kay giigang ko silang kwarto. Nakamata na lang jud ko ana kay murag magnaay nagkagubot o giuyog ko ba. Di ba ako drapod ko og nagpiyong-piyong paghihapon ako mata kay labad kaayo kong ulo. Og sa dihang pagbuka bitaw sa akong mata, kay mga Armalite naman na ako ang nakita, unya ang nagdala kay muramag mga sibilyan ra. Agi sa akong kahubog ang una jung nisulod sa hunahuna nga sindikato yun ba. Kidnapo na jud ko ani, unya kuhaon ako ang kidney. Wala jud ko ilaing na ingon ato kundi perte na kong pakiluoy sila nga ako silang giingnan. Ayaw tawon sir oy. Wala may kwarta sir. Maluoy tawon mo nga pobre rami sir. Gusto pa ko mabuhi sir. Pero naanay pakapin nga mga pamalikas. Nagpakaluoy pero naay mga pamalikas.
Og naay mitubag ana nga mga pulis daw sila og raid daw kuno to. Ningon pod ko nga wala man ko'y sala, sir. Dayon gipangutana ko kung tig-unsa daw nako si Margie. Nitubag pod ko nga amigo ra nako, sir. Nakitulog lang ko diri kay hubog ko gabi, sir. Unya gipagawas na ko anak nila, unya perting isuga ra ba kaayo. Isamot ko kahadlok mao nang pagtindog nako kay murag gidokdok akong ulo kay wala pa ko nahuwas eh. Wa ko kabantay ana nga naa di ay nag-ali sa kuang agianan og maayong pagkaumod nako sa sawog. Ahak nga buhay jud lagi ba. Ningon din ko nga naunsa maka sir, nganong nanuklod man ka sir? Tabang. Gibaso lang ko tong isa didto kay pawala sa uwaw ba. Unya nasuko pod kaayo tong sir dadto ba. Ingon siya nga gituklod ba day ka nako? Pero gitabangan ra pud bi ako niya og patindog ba o gidala didto sa gawas. Og naa na pud di ay sa gawas si Margie og nakuhaan siya sa mga illegal nga butang. Nakulbaan kog maayo kay basin damay jud ko ani ba. Wala jud ko nasayop. Nadamay jud ko. Gibit-bit man ko nilag apil og didto kay medyo nahuwasan ako. Nakapangutana jud intawon ko kung anong dadon ko nila. Nganong apilon man ko nila. Niingon ra po tong isa ka pulis daw didto nga imbestigahan ra daw kuno ko didto sa ilahang opisina. Nitubag pud ko nga, ha? Hubog ra man ko sir. Wala ko nakasuyop. Nawong ra kog adik pero dili ko adik sir. Perte jud na akong pakiluoy og yaw-yaw didto ba kay lagi wala jud ko'y labot ana ba. Unya naglantaw kong mar ato kay kalma lang kayo siya. Pero ako kay murag mag-end na jud ako ang kinabuhi ba. Sa matong idala jud ko nilag apil sa station nga mura man pud kog nadakpan og apil ani kay kauban ming mar nga gisakay sa patrol car pero wala lang ko pusase. Pag abot namo sa station kay gitawagan din ako si uncle og naupaw dyan na siya gisamot nga pagtawag nako nga gibit-bit kog pulis. Akong inan akong uncle nga, Col, di ako police station ba? Tabangi ko, Col. Dako jud kay nang ha sa kuang uncle og nangutana siya kung nganong naa daw ko sa police station. Nitubag ra pud ko nga nadakpan si Mar pero giapil kog dala. Og ako jung giinan akong uncle nga wala jud ko'y labot ani. Nya si Mar ato kay gisugdan na siya ana bitaw murag mag-shot sa pulis. Kamulo pud kong gi-interview. Ako nay isunod ni Mar og nitindog pud ko paghumaniya. Gikataw-an na hinuon ko nila. Gipangutan ako kung anong nitindog daw ko. Magpapreso pa daw pud kuno ko. Og taod-taod ana kay naghaguro si uncle nga ni abot og nakaingon kog concern kay siya nako pag-abot. Pero niingon man si uncle nga ipapriso ra guning bataa sir. Basta kay nakulbaan jud hinuon ko ato ba og nakaingon nga, "Kol, dili ko adi kol. Mamatay pa ko karon." Itubag pud si uncle nga ako pa'y una nga mamatay nimo. Ing nabitaw kag ayaw na pagkuyog aning Mar. Lami bo ako na ng imong ulo ba kay gahi kayo. Nakapakoy hearing unya. Langay-langay lang kanako. Nitubag pod ko ana nga dili na ligi kol. Promise. Nawasan jud ko pagawas ana kay abi jud ako mapriso nako. Og igo ra jud ko nilang gi-interview og dihapod ang banggiitan akong attorney nga uncle mo nang safe kaayo ako ang human rights. Habitaw. Sa matong sukad ato, giminusan na nako ako ang mukuyog-kuyog sa barkada nako mga tumboy. Kay kabalo ko nga isigsimhot po na sila sa mga makaadik nga utot. Masuko na po na si uncle og maglaglaag ko mao nang nagbinuotan lang intawon sa ako.
Kay basin unyag isaag na lang kong angkol nga murag iring kay nahurot na jud iyang buhok sa sigig badlong nako. Nag-focus na lang ko sa pagkahimo nga sekretary niya. Then one time isugo ko ni Uncle nga padtuon ko sa police station kay na siya ipa-check nga affidavit dito. Nangutana pa ko ni Uncle kung unsa nga station. Itubag po si Uncle nga katong police station daw sa mua. Pero akong ginan si Uncle nga, Col, basin pwede nga ikaw lay adto, Col. Nitubag po si Uncle nga, nabuing naman siguro kang bataa ka. Gikuha man gani ka na kong sekretary aron masugo na ako unya balihon na hinuon ko ni mugsugo. Nitubag pud ko nga, mauwaw mong ko ato, Col. Kaya atong nadakpan ko nila ba? Itubag pud si Uncle, nganong mauwaw man ka nga naabaday kay kaso dito. Lakaw na. Sa matong wala ko'y nabuhat, miadto yun ko sa police station. Maatubang na pud ko adto nilang sir. Ahak na buhay jud. Niadto na lang ko sa station nga nagmotor ko. Nag-shades ko ana og nagkalo nga pinabali na masin nga dili may lahan. Pagsud na ako kay mo'y niatubang na ako kay si Sir Man nga usa sa nakauban sa raid. Gibasa na ko iyang apelyido. Nakapamalikas jud ko sa kunahuna. Kuwang nalag martilyo kay mamanday na siya. Bitaw. Sa matong gipangutana ko niya kung unsa kon tuyo. Ito bagirpod ko ana nga sekretary ko ni attorney Uncle nako ug na ako'y kinahanglan nga makita nga dokumento. Nag-istorya-istorya rami ana og giasikaso ra ko niya og iyang gihatag sa kuha ang kinahanglan nako makita. Then taud-taud ana kiniabot to ilahang chief nga dakog tiyan og niingon nga, ikaw man tong diri no? Ni-smile ra pud ko ana og nitubag nga, oo sir. Kaya hinumdum pa day ka na ako sir. Nitubag pud siya nga, oh good. Ikaw day po'y sekretary ani ni attorney. Ug iyang ginganlan ng ako ang Uncle. Tando-tando lang po ko dito. Ug ipangutana po na niya ang ako ang ngalan. Nitubag pud ko nga, oh si sir. Unya katong pulis nga ang apelyido niya kay kulang na lang og martilyo nga mamanday. Niingon man siya nga, asa naman ang R ana? Akong nahuna, hala. Naka-remember pa di ay si Sir sa ko ang full name. Ambot ba kung anong gikilig man hinuon ko? Bitaw. Ug mao to ang unang pagkita namong sir nga wala pa ko kahibalo sa iyang ngalan. Apelyido ra niya ang nailhan nako. Wala ko kabalo nga nagsunod-sunod na di ay ang pagkita namo. Una ato kay sa Hall of Justice. Nag-file ko atog kaso. Nagpasan kog kinadaghanang papel nga gipadala ni Uncle nga murag nagpasan kog simento sa kadaghan. Gipaningot kog maayo kay layo ako ang giparkingan. Nakita ni nako si Sir nga martilyo na lay kuwang siyang apelyido nga gatindog silahang patrol. Ako'y unang nitagad bisag nagkalisod na. Nangutana siya sa kuha kung asa daw ko padulong. Nitubag pud ko nga, trabaho lagi sir. Tubag pud siya nga, daghan naman anang papila. Nitubag pud ko nga, mag-ayuda daw kog papil ari sir. Nikatawa pa na siya dayon niingon nga, tabangan ka na ko be. Murag dat ugan naman ka anang imuhang dala. Ako po din ang gidawat yung offer o ako siyang giingnan. Hala, salamat kay sir. Kaluy-an jud ka ana sa Ginoo. Nikatawa pa ko ana og nangutana pud ko niya kung gaon na sila didto. Nitubag ra po na si sir nga naa sila gihatod. Gikuha ni sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyido ang ubang papel ug giubanan ko niya didto sa sulod. Nangutana pa na siya kung okay na ba daw ko. Nitubag ra pud kog okay ana ug nagpasalamat ko sa iya ha. Nilakaw din na si sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyido. Mangutana unta ko siyang ngalan aron dili na sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyido ang name niya aning confession ako ba.
Pero nauwaw pa man ko atong higayuna nga mangutana. Munang sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyado sa ang akong inganya dire. Lisod pun og mag-una-una ta. Bitaw. Sumutong paghuman ako pasa sa usang sakong papel ni Uncle, pagawas na ako kay diha gyapon si sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyado. Anitagad na pud ko. Nangutana siya guman na ba daw ko. Nitando ra pud ko ana og niingon nga nahuman na. Wa ko siyang giingnan na nga unahan ka sir. Og wala lang gihapon ko kahibalo sa ngalan ni sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyado atong higayuna. Murag destiny jud mig tinuod ni sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyado kay nagkita na pud mig otro. Gisugo ko ato ni Uncle unya gipadala niya yang Hilux nako kay ulan kaayo ug importante kaayo yang sugo. Nagkirig-kirig ko kay excited kay ko mo drive siyang Hilux kay aron ingnon nga yayamin ba. Ginan po Uncle ana nga pag hinayarag padagan ha, dangog biya kayo ron. Ito bagpud ko nga kapikol. Pero pauli na unta ko ato kay humana sa mga sugo ni Uncle, nagpa-sound trip pra kaayo ko ato ug may gani kay naka-seatbelt ko. Kay diha manay ni bangga sa ko ang likod. Nakapamalikas jud ko nga murag ni gawas kadali akong espiritu pero nibalik rapod. Munawag ta ko ato aron tan-awon pero nipasirit manang nibangga na ako. Ahak na jud ni. Ako pa nang gigukod kay ang plate number ako ang tan-awon kay na-imagine akong nawong ni Uncle nga wa na gyud buhok bisag usa. Ayaw gani kay napicturean po nako og didto nako ni hunong og gitanaw ang damage. Ahak na jud ni. Perting lumpinga unya na hit-and-run ko. Diretso din ko sa police station kay akong gipablatter. Pag human ako pablatter ni abot si sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyado. Nangutana siya kung nagunsa ko didto. Ito bagpod ko nga nagpablatter ko kay lagi na hit-and-run ko. Nangutana din na siya sa kuha kung nakuha ba daw na ako ang plate number. Nito bagpod ko nga, oo sir, gigo ko dyan na ako ayo sir ba kay dili ra ba ako atong sakyanan. Ka-Uncle biya to, patay jud ko ani. Nito bagira po na si sir nga dali ra daw ko no tumatrace kaya naaman daw ko na plate number. Then isumpay pa na siya ingon nga mutanaw daw ko no siya kung aha daw kuno ko dapit na igo. Sa moto nang gawas minduha o iyahang gitanaw. Ingon din siya nga, murag kusog kini nga pagbangga ba. May gani kay wala ka na unsa. Ito bagpud ko nga, lagi sir, naka-seatbelt man pud ko. Ito bagpud siya nga, wapud may murag kontra kay basig tinuyo ni ba. Nito bagpud ko nga, ako sir kay waampud ko'y kontra ba. Ambot lang kahang Uncle nga daghan man na siya kaso nga gigunitan. Og wa jud nagpalibak si Uncle kay niabot man na siya. Ang ulo ni Uncle kay nisinaw jud og samot. Bitaw. Nasatal raman pud tog dali kay na-trace dayon ang sakyanan. Og nakig-areglo lang ang nakabangga kay dali ra pud ikasabot ni si Uncle. Wa siya daginuta kay wa na niabot og kaso-kaso. Tungod pud ani nakaybaw na noon ko sa ngalan ni sir nga martilyo na lay kulang siyang apelyado. Pero itago lang gihapon nako iyang ngalan kay basig masikat mi. Tawagon lang nato siya sa pangalan nga Jack. Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyado. Sa motong nasuki na kay ko silang station kay diha na po'y client si Uncle. Gikulata daw siya og mopasaka siya kaso nga physical injury kay nahimo siya panda bear. Ako'y gipakuyog na po ni Uncle sa nipasa og medical ang client sa mga pulis kay naanapod siya'y ipatanaw. Diha na pod si Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyado. Nag-istorya-istorya na pod mi anak niya. Then nangutana na si Jack kung
Pila daw kuno ang pangayo sa akong uncle if magpagama daw deed of sale. Nitubag rapod ko nga 3% man siguro to sir. Nga naman sir magpagama ka. Nitubag ko na siya nga halagi, nami gibaligya nga yuta ba. Sakto, mudong ra ko sa inyohang office. Nitubag rapod ko ana nga dong lang sir. Anytime you want. Then smile ko. Unya katong time nga pag-adto ni Jack nga martilyo na kulang siyang apelyado, kay wala diha si uncle. Unya, kusog ra ba kaayong uwan. Ako siyang giingnan. Hala sir, timingan ni mo oy. Wala ra ba diha si uncle kay naay hearing. Nitubag po si Jack nga, sige. Okay ra, pahinayon ra na akong uwan kay gamotor manggod ko. Nitubag po ko nga, way problema sir. Mga pita sir? Timing manggod po kay ito nga gahigop-higop kog kape kay lagi kay medyo tugnaw ang panahon. Unya, motong ni bundak o kalit ang kusog kayo nga ulan. Lamin unta kayo kong kape-kape o istorya ni Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyado. Dihang gibalik og kaon sa printer ang papel. Gibiran ako dali-dali og balik pero nagisi na jud hinuon. Nakaingon jud kog panuway. Imbis kay hapit na ko mahuman. Nakapangutana pa na si Jack kung naunsa daw ko. Nitubag pud ko nga gigutom siguro ni ba kay ning kaon naman. Imbis kay tugnaw ato kay gipaningot na hinuon kog taman sa sigig logit sa nibara nga papel. Kinahanglan tong mahuman nako kay ipapasa na ni uncle. Ahak jud nga buhay kay masaminan jud ang upaw ni uncle og di ko mahuman. Naloy na lang ako si Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyado og nitabang og logit sa gamay nga papel nga nibara. Ako siyang giingnan nga sige pa sir. Sige pa sir. Nitubag po siya nga nisuksok jud hinoon. Lisod man makuha. Nitubag po ko nga mabitay kong uncle og di ni nako mahuman sir ba. Sa motong nangita mi og tusok nga masulod og maayo sa printer. Og si Jack nga martilyo na lay kulang ang iyang apelyado ang nagdasok-dasok sa papel aron ako pod ang nag-atang aron mabira. O siyang giingnan. Nga sige sir. Kana. Hapit na sir. Hapit na. Nitubag po na si Jack og hapit na jud. Nitubag po ko nga, sir, hapit na. Idasok pa jog ayo sir. Kana. Gamay na lang. Mugawas na. Sige pa sir. Ari na pud tusuka daw sir. Kana. Og nakarealize na lang kalit-anaw ko siyang giingnan nga ahaka ani mura nag-unsa ta ani sir. Og nakatawa jud na si Jack og niingon siya nga igo ra ba ko nagkuhag papel ari. Murag nag-SPG gyud ming duha ato kay gigil na kaayo nga makuha ang gamay kayong papel pero way mali siya nako to kay murag barkada na nako si Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyado bisag maguwang nako siya. Sa pila ka tuig na mog lugit-lugit kay nakuha ra namong papel. Sakto pod nga nihinay ng uwan. Ako siyang giingnan, salamat kay sa tabang sir ha. Liwat man gunay sa tag-iya nga tiguwang na. Nikatawa din na siya niingon, isumbong jud kang attorney ha. Pero before pa na niuli si Jack, nangayo na siya number sa kuha. Kay aron daw, motawag lang daw kuno siya kung naaba daw kuno si uncle sa balay. Wala po to'y problema sa kuha, ug ako siyang gihatagan sa akong number. So nibalik po na si Jack nga martilyo na lay kulang siyang apelyado katong pagtawag niya nako nga naara si uncle. While nagama sila sa deed kay hilom ra ko kaayo sa akong lamisa kay nakoy kachat
Unya wala ko hibaw nga bastos daytong iyahang gisend nako. Tarong pakikog open ug sa dihang nitingog bitaw na nga naka full volume ra jud ko. Naay nag didto. Kanang bastos nga ba. Basta kay tungod sa kataranta nako, wala ko katuod kung asa ang volume kay di naman mohuno nga hapit na nako mahapak ako ang cellphone. Ang nawong sa duha kay murag ning violet jud eh. Ug niingon na lang jud ko ana ka ahak ko ning nag-send nako ani eh. Niingon po na si uncle nga ayaw jud ko pakauwawi dari osi ha. Tubagpod ko nga wala ko nagtan-aw dari kol oy. Gisindan ra ko ba? Ahak ning nag-send nako ani eh. Tubagpod si uncle nga ba pa jud nimo. Tubagpod ko nga ay sorry call. Sorry sir. Kunya pag open na po nako balik atong gatchat nako. Gisandan naman pud kog utro. Basta kay nitindog jud nang isa ka buhok ni uncle nga nitan-aw nako. Pero yung laguta dyan ni uncle niya si Jack ang martilyo nalay kulang sa iyang apelyado kay nagsigig ngisi. Sa matong paghuman ato kay nagka-friends pud mi sa FB aning Sir Jack nga martilyo nalay kulang sa iyang apelyado kay ni-request man ako. I-accept na to kay ayun na lang nga naatay amigong pulis ba. Aron na natay dagananan sa panahon nga mga sakuna. Bitaw. Nakita na ko sa post sa mga friends nga gitag ni Sir Jack nga martilyo nalay kulang sa iyang apelyado kay nang greet og happy birthday. Ako pod nga feeling close ni greet pod ko niya. Ako siyang gitchat og happy birthday sir. Ako siyang gitchat og happy birthday sir. Oy pakals diha. Framing uncle. Then ha. Unya kay na-reply man na siya o gibasa po na ako, syempre ang reply niya. Ingon siya nga, ato ta sa balay tonight, hapiton mo na ako. Dali rapod kaayo ikasabot ni si Sir Jack nga martilyo nalay kulang sa iyang apelyado. Kay baga-baga man po tagkubal sa nawong, ingon ko, okay sir. Pero ahak jud kaayo kay dili man na muuban si uncle. Gipugos yun ako na si uncle ako siyang giingnan. Nga uban na gud takol. Gi-invite ang sir ba. Unya, dili ka mo dong? Ito bagod si uncle nga. Daghan kog humanon osi. Ikaw ray dong didto. Ito bagpod ko nga. Akalain pod oy. Uwaw kay kukul ako ra. Maayo man tong naa ka kay dili ko ma-OP ba. Sige na kol. Gipugos yun ako na si uncle hantod sa ningon siya nga. Kagahe ba ni mog ulo? Ay nagdili ko pugson man ta. Daghan lagi kog buhaton. Tubag pa ko ana nga, uncle pod oy. Ayo pa'y nagtinda-tinda na lang kakul kaysa nag-abogado ka. Dili pa unta ka stress. Dili pa unta na mahurot imuhang buhok sa imong ulo. Samot sa dinunang wala ni kuyog si uncle na ako kay nitaas na iyang BP. Sa matong gihapit jud mi ni Sir Jack nga martilyo nalay kulang sa iyang apelyado sa opisina. Ug nibalibad jud na si uncle unya wa ko'y mahimo ana. Ako na lang jud ni uban. Sayang pud biya ang humba ug di na ko mahigop pa. Nagdala-dala pud ko sa akong motor ug nagasunod lang ko ni Sir Jack nga martilyo nalay kulang sa iyang apelyado kay wa biya ko katuod sa ilaha. Wala ra pud ko ma-OP ato kay sige ra kog kaon kay gutom kay ko nga wa man pud ko maniud to ato kay gitingob ligi na ako aron sulit ang kaon. Bitaw. Sa matong perting busugan na jud nako nga lami unta ay inom pero mauwaw mo kong Sir Jack nga martilyo nalay kulang sa iyang apelyado. Nya mag-drive pud biya ko kay layo pud ilaha. Ayon na lang kay niabot ni si Chief nga busog-lusog ba nga naan ako'y kaila. Kay kaila man pud ay pudto sila ni uncle. Nanawag pa kong Chief ana. Tubag pud siya nga, oy Osi, ayo kay naa ka ani. Nitubag pud ko nga, nagani ka Chief? Gi-invite manggod pud ko ni sir. Nitubag po na si Chief nga, close na jud mo ha. Ulitawo ra ba na?
Nitubag pud ko nga, ulitawon pud ko chip. It's a tie. Dani katawa ko. Pero niingon na si Chief nga, wala ta kabalo. Nitubag pud ko nga, ayaw pa yung ana Chief. Matinuod gani na kay ikaw joy ninong karon. Dani katawa ko. Si Chief rajud akong close atog si Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido. Mo nang nagsunod-sunod lang ko ni Chief nga murag iya akong anak. Pag uli niya kay niuli na pud ko. Nanangid ko ni Sir Jack nga martilyo na lay kulang sa iyang apelyido. Ingon ko nga, Sir, salamat ha kay busog kay ko eh. Unya, gabi naman kay Sir, muli na ko. Nitubag po na si Sir nga time sa kay ihatod ka na ako. Nitubag pud ko nga ayaw na Sir eh. Katuod naman pud ko. Magsunod ra pud ko ni Chief. Nitubag po siya nga, mao ba? Sige. Amping ka ha. Pag-chat og nakauli na ka. Kasweet ba? Gikilig man pod ang ako ang tinai ba? Bitaw. Moto nga ni chat pud ko oy pag-abot na ako. Butan biya ako. O siyang giingnan. Nga sir, I'm home na. Safe and sound. O niya ang reply, okay, good night. Mo reply ko good night pud ba pero nakabantay ko sa sakyanan ni uncle nga wala man diha. Ahak. Ingog busy. Murag nakig-blind date siguro ning upaw ba. Bitaw. Ug mao na tay sinugdanan sa gugmang gaoros-oros ug logyet ni Sir Jack. Sa moto nga nagka-close jud mi ana ni Jack Nails. Short for Jack nga martilyo na lay kulang sa iyahang apelyido. Jack Nails na lang ang atuang itawag sa iyaha. Sa motong nagkatropa-tropa mi ana niya og nabuo mo ang friendship. Brad akong tawag niya, unya makalagot nga tawag niya nako kay Rose. Unya dili bi ako ganahan og Rose ang itawag nako kay akong pormahan biya kay astig kayo. Featuring Andrew E ang ako ang mga sinuotan. Unya featuring Ruben Padilla ang ako ang nilakwan. Unya tawgon lang ko niya Rose. Aha ka. Makawalag ka gwapo, Brad. Bitaw. Pero wala ko'y mahimoan na kay basig tiunan taning iyahang kuan ba kung atwang supon. Unya ani nga time ra ba kay naay giangayan si Jack. Katong wala pa siya nabuing sa kuha. Bitaw. Taga HOJ to siya nga staff sa RTC ang giangayan ni Jack. Timing pod kaayo nga anhi kasagaran ang ako ang pasahan sa mga sinakong papel ni Uncle. Sa motong akong giamigo ang giangayan ni Jack. Silbing gihimo kung tulay ani nilang duha. Ahaka sa buhay ay. Pero murag hapit na ako mailugan si Jack ani kay bisan pa man og taas o gahi gyapon ako ang gusto kay hapit yun noon ko ma-in love ba. Kay perting gwapaha man jud og mamords kaayo nga murag anghel nga gideport sa langit. Unya gilabay dinhi sa yuta. Mubuon siya pero cute og salad kaayo og lawas ba nga makaingon jud kag. Wow. Salad o init pa. Mura haligi siya ag artista nga si Ann Curtis ba nga nagkuwang lang jud sa height. Maong siya si Ann nga nakuwang sa height. Ako na siyang giingnan nga, Ma'am, naarabay ng regards nimo, police. Nawatana din siya kung kinsa. Ako pa siyang giingnan, nga gwapo kayo ma'am, murag si Piolo ba? Pero gwapo man gyud pod ni si Jack. Mga pila kalugod na lay kulang kay mura na siya si Piolo ba? Na makawa lang sa kagwapo kayang iyahang apelyido. Ningon din na si Ann nga magpila-ila daw kuno siya kung aha daw kuno ato. Mura magnibigay dayon si ma'am og didto na pod ko ni Jack. Ako siyang giingnan nga Brad, regards daw nimo si Ma'am Ann. Nautana po day na si Jack kung si Ann jud daw ba kuno ang nag-ingon. Itubag pod ko nga, Brad sortihan nimo. Mamords kaayo si ma'am.
bagay kay mong duha. Nangutana po na si Jack kung nakuha ba daw nako ang number ni Ann. Nitubag pud ko nga wala. Sa motong iha kong giingnan nga ipakuha daw kuno ang number ni Ann. Ako pa siyang giingnan, aha ka, pila may sweldo nako ani. Nitubag si Jack nga utang kabubot o na nako nimo. Tubag pud ko nga, kanang utang kabubot o nimo Brad, pakisulod na lang sa akong ATM ha, aron magamit nako. Gibita dra po na niya akong duha ka aping. Ing ana ko ka-cute nga manggigil si Jack Nails. Bitaw. Sumoto nga pagsunod sugo ni Uncle sa RTC, mura kong abogado ni Jack. Ako na po nang giingnan si Ann nga, Ma'am, nang regards na pod si Sir Jack. Nitubag pod ko nga, katong pulis nga kung giingon ni mo mamba, gwapo kay na si Sir Jack. Aron mo tuo ka kay naay evidence o. Tanawa ra gud. Ug ipatanaw na kong picture ni Jack nga ga-uniform unya gadala light. Ako pa siyang giingnan nga, tanawa mo, macho papa kaayo unya, safe pa jud kaani. Kay grabe biya nig trainings ning mga pulis ma'am. Solid kaayo. Nakaingon ra po na si Ann nga gusto niya makita in person si Jack. Nitubag pud ko nga, sure ma'am, gayalong ko si mong number ma'am. Unya, imong FB aron ka muna'y magsabot. Mura jud ko gaahinti og yuta ato ba. Paguman ato kay didto na pod ko ni Jack, ug gihago na ko ni akong trabaho pero goal jud na ako atong panahona nga matabangan ni si Jack aron magka-love life ba. Ug mahuna-hunaan nilang magpakasal ug kinaunhan ko sa invitation ug naa ako sa presidential table maglingkod. Hapit na gud na ako mapulihag trabaho si Cupido. Bitaw. Ug giingnan ako si Jack nga, Brad, dako na jud kag bayranan nako ba? Diyang FB og cellphone number ni ma'am o. Itubag po si Jack nga, oh, grabe, mauwaw mong podaan ba? Nag-smile pa na siya. Ako pa siyang giingnan, nga ayaw uwaw-uwaw diha, kay naanay bayad. Dahil nikatawa ko. Ari raman pud tama na kong tabang, ug ikaw ni bahala sa uban. Lain pog ako gihapoy manguyab para nimo no. Basin ako hinuoy masugot ato Brad. Nitubag ra po na si Jack nga, hagege, ako na'y bahala ani. Believe na kay kunimo ba? Natural, wala imposible ni OC-OCG. Bitaw. Sa matong gisagdaanan ako to silang duha ug naguwat na lang kog update. Busy si Jack Nails ni Ann ug ako kay na busy pud og galit kay diha ko'y mga niangay na kog galit. Dili lang usa kundi duha. Ang nakalabad lang ana kay ang isa laki pero ang isa kay bae. Nalibog na noon akong utok kung magpakababae ba ko o mudaretso na lang jud kog pagkatumboy. Pwede raman kaayon tilawan akong duha kung asay lami nila pero pasig ako'y magbasol sa ulahi. Kinili nakaparat na ako ning feeling close ko kaayo nga tungod sa sobraan ka feeling close nakaingon pud silag ni angay na ko nila. Unahon ni nato ning babae nga ni angay nako. Si Lulu. Dapat tarong og pronounce sa iyang ngalan kay basig Maryang palad inyong mahuna-hunaan. Gwapa man ni si Lulu. Mamards pod unya moangay jud daw siya tumboy kay ang ex niya tumboy. Unya, nakaingon jud siya tumboy ko kay ako nilihukan og sinultihan og sinuotan kay perting tumbuya. Nagpinaboykat man gud ko gupit ani pod unya suot dayog leather nga jacket nga murag action star ba nga wala nakapasara sa audition. Magmotor dayog pinabulhot sa mamards kaayo nga motor. Ang gipang cash pa jud ani kay inutang pa na kong angkol nga hantod karon wa pa nako maimpas. Aha ka. Basig maupaw na jud og tinuod si angkol nya di pa nako ni maimpas. Aside ana, naman pud ko'y height og nawong. Naay mata, ilong, baba, dunggan og kaliwat daw pud mig mga Andres Bonifacio mao nang mga isog mig dagoy.
Ayaw jud mi kontraha kay hanas kay mi mo gamit og sunda nga pinatuyok-tuyok pa. Sa mo to nga nagka-crush na hinuon ako ning mamords pod niya si Lulu. Sige chat na ko nga pwede ba daw ming magkita. Pero mahadlo ko kay basin lugoson ko. Wala ra ba jud ko'y kamuwang-muwang anang mga butanga. Pero nagkita jud mi ana niya. Pero giuban nako si Jack Nails. Kay basin di na siya moangay nako ba ug ato na lang siyang Jack. Kay si Jack na'y magproblema niya og dili na ako. Nagkita mi adto sa isa ka resto bar o gabi na to. Libre na ako si Jack ani kay ako may nihangyo. Niabot na si Lulu nga pinamamords kayo nga hapit mga lugwa ang mata namong Jack siyang gisuot. Huna-huna na ako ato kay nganong nagsuot pa man siya sanina. Kay kung naghubo na lang unta siya. Nidolan siya sa mua og nag-hi Osi siya. Sabay pinahapyod pa sa paa nako. Mura kog na-stroke nga wala nakalihok ug nangalibat ming Jack siyang duha ka mount pinatubo kay haskang tuybua nga murag hapit na mubuto. Ingon pa na si Lulu nga naday kay kauban Osi. Tabagpud ko nga akong barkada si Jack, police ra ba ni? Gipaila din akong pulis si Jack aron ma-in love siyang Jack. Pero, adyo na pansin na si Jack kay nako man jud siya ni focus ba. Nagsige lagi smile nako nga murag kitag aparisyon. Ingon si Lulu nga, Osi, uban sa tabi nga kita ray duha nga mag-istorya in private. Aha ka jud. Mao na jud ni ba? Gisipaan ako silawom si Jack pero busy man day pog pangitag mamords. Mahadlo ko makatilaw ko ani kay basig magtumboy na jud ko. Pero kay gibira naman jud ko aning Lulu nga gipaningot ko glansang ba. Unya si Jack kay nabisi pod kay dihay nakaila niya nga ni duol. Ug wala na jud kay giguyod na jud kong Lolo didto sa may ngit-ngit dapita ba. Mabunyagan na jud ko ani. Nakapangutana jud kog mag-unsa mi didto. Ingon pa na si Lulu nga, Osi, kisi ko be? Sige na, ikis ko ba? Naahak na jud ning kalakiha ba? Taas pa man ko niya, unya iya akong gibira-bira pa ubos aron makakis kay nakuwang pud ni sa height si Lulu. Aha ka jud ato kay nakatsula jud kog babae. Gitiluan ra gud pod nako unsay feeling unya lasa ra man di aing lipstick. Paguman kay mura kog nalipong. Unya ni kalit nang ingon si Lolo nga, Osi, mo check in tag kwarto be. O dito na ko na-realize nga dili jud ay ko tumboy kay giluod man ko pag-ingon niya ana. Ako siyang giingnan. Alo, pasensya na ha pero di jud ko ana kay di man ko tumboy good. Tubag pud si Lolo nga motuor ako mo check in ata. Pero ako yun siyang giingnan nga dili ko tumboy. Sumbagon man jud hinuon ako ni karon ba. Nangutana din si Lolo kung ano ko nung ningkis pod ko niya. Ako pa siyang giingnan, nitilaw ra ko kung unsay lami. Ug niingon po na si Lolo nga, so tilawi sa doon say lami, ug mo check in na ta. Wala ko nakalihok ug nakatingog ana, ug nihonghong pagyud siya sa kuha nga, Osi, basa na kayo ko Pero ako siyang giingnan nga panarapo didto. Basa man kaha ka. Tubag po na siya nga ikaw may gusto na ako motrapo. Pero ako siyang giingnan naman kay kamot. Tubag po si Lulu nga imong kamot ako ang gusto Osi. Nga murag nalamian na makani siya tingog Gipugnan akong mukantag osi-osigi nga mahinay kan dyan din ako ba.
May gani na lang kay timing kaayo nga nanawag si Jack. Hapit na rabadjud ko mahagbong sa bangag. Nangutana si Jack kung asa mi. Itubagpod ko nga, ha? Na emergency? Naunsa di ay? Tubag po si Jack nga, unsa emergency? Pinakurat-kurat og aksyon ka ng siga kaayo kong mata. Yun ko nga, ha? Aha ka, sige. Padong na mi. Gipawong din ako. Nagkatawa ko sa kong nahuna pero emergency man yun eh. Kaya kung kinabuhi og dignidad ang nakasalalay. Sumata kong ginan si Lolo nga muunan ako kay naay emergency. Pero niingon pa na si Lolo nga diari na lang tao sibi. Bisan kadyot lang. Aha kadyot kinihangyo pa jud na siya nga grabe na sigurong katula nga ipalugit man jud niya nga di na jud pwede maugmaan. Pero ako siyang giingnan nga dili jud pwede kay na-injured ako ang kamot. Ako pa nang gipatan-aw nga murag nagbawog-bawog ako ang mga tudlo ba. Ingon pa si Lolo nga pasumangil man ka oy. Sa pikas kamot di ay. Itubagpod ko nga hawoy man. Lami man ang left and right aron dili hawoy ba. Sunod na lang, promise. Ako'y bahala ana. Kay ipahilot sa ni akong tudlo kay lisod og mapuwersa unya mabikil og maayo. Tanang pasumangil ako adyong gisulti. Ug pag ikias na kong Lolo, nibalik kong Jack unya gibitad na ako pagawas. Nangutana na si Jack og balik kung asa ko gikan o ako siyang giingnan nga ahak brad nakatsula kog bae. Unya nangutana po yun na si Jack nga unya nalipay ka. Lami? Nitubagpod ko nga dili ko tumboy brad. Itubag si Jack nga kinsa po'y motuon nimo ing ana imuhang porma. Tubagpod ko nga ing ani naman jud ko pero dili ko tumboy. Niingon na po na si Jack nga hala kung maoman kaha ka. Ug ako pa nang ginan si Jack nga ligi hapit jud nga naay mahitabo sa mua. Unya nitubag po na si Jack nga halata man pud kaayo kay napuno kag lipstick ba. Nakapangita jud kog side mirror ug mura kog gikit-kit og vampira. Sumotong pagkahuman ato kay giblock na ko si Lolo. Kay basin masilian na kong iyahan na sobraan naman kakatol. Ibag-id pa niya sa punuan sa lobi matagbaw jud siya. Bitaw. Sumotong ang sunod ani kay katuna pong gikita na ko ning lalaki nga nagka-crush po daw nako. Halin kay ko aning panahon na kay tanang gender ni angay nako. Unya ato nga time, ako ra isa ato nga nakikita kay si Jack busy jud kayo. Di ni siya basta-basta bay kay anak nig fiscal o kaila sa kong angkol. Nakaila na ko ni kay kuyugon man ko usahay ni angkol og mudong siyag mga kaon, fiesta, birthday ug kasal, apil pa bunyag sa mga iyahang mga kaila nga naa jud ko ana. Dito na ko ni nakaila ni si Warren. Parehas ra mig edad. Trabaho nig opisina unya naglaklak pod siguro nig lota kay haskang putia. Magsuot yun kog shades ana kay masilaw na ko nga murag permi na ay suga nga dala. Bitaw. Gilibre ko niya gaon unya nadagan ako gaon kay gitingob na ko akong paniudto kay aron sulit. Nagsakit man hinuon na akong tiyan. Wala siya kabantay kasi sige siya explikar sa iyang gibati na ako. Pero ako ang gibati kay di na jud mapugngan. Sumotong ako siyang giingnan nga sumotong nag-excuse ko siya kay mag-CR sa ako. Tubag pud si Warren nga okay pero okay ra ka? Mura man kag nang luspad. Kinsa may di mga luspad ana nga nang hawoy na kong tuhod kay lami na kaayo ipagawas. Dali-dali na yung pangitag CR pero aha kaayo kay gadaghan kayong pila. Mura na jud kog pato nga naglakaw kay kagawsuno na kaayo. Wala ko'y choice kundi nigawas ko nga way pa nang hiniwaren kaya nangita kog lain. Galibot-libot na lang ko pero wala ko'y makitaan nga bakante kay
nagpila man permi. Maulo pud ko mag-CR nga naay naghuwat kay buto-buto jud ung agi ani ba. Nidong pa ko sa motor og nipasutoy sa opisina ni Uncle og na-overtikan tanang sakyanan. Og didto ko gapagawa sa kong gibati. Gichat na lang po nako si Warren nga niuli nako kay galain ako antiyan. Unya wala kay bawo ni si Warren nga friendship nako ni si Jack. Unya nanguyab na si Warren nako. Gipasagdan na rin ako siya nga moyab nako kay aron magka love life na pod ko ba. Kay girl biya ko. Unsaon na lang kung basin makalimot ko. Pero naglain man na iyahang pagsabot sa nakita mi niya ni Jack nga nag-uban kay namalit mi atog sapatos kay gilibre kun Jack man ani. Kay nakadawat man to siya 13-month pay niya. Ako apod siyang gihut-hutan. Sa matong iyaha kong gilibre. Nakita mi ni Warren kay nagkalabay siya ato nga dapit. Agbay-agbay manggudpod ni si Jack nako kay normal raman namo nanduha. Di pod agbay nga sweet kay nga agbay ha. Kanang binarkada lang ba nga murag mga tambay rami sa eskina. Pero lahi man ay pagsabot ni Warren. Nakaingon siya sumbagon si Jack. Gipang bitbit na ako sa landuha sa gawas kay uwaw kaayo sa sulod nga may gibugno sila. Ingon pa na si Warren nga unsa man ni Rose. Gibinuangan ra di ay kunimo ani. Nitubagpod ko nga ha? Ngano di ay? Tubag si Warren nga naamaligi kay uyab. Tubagpod ko nga ha? Di na ako ni uyab hoy. Og niingon na si Warren nga nagbinuang nakangan ng uyab pa ko nimo. Unsaon na lang kaha akong uyab na ta. Nitubagpod ko ana nga dili ligito na ako uyab si Jack. Nitubag pa na si Warren nga palusot pa ka bisag kita na kaayo. Pero ako yung nagiinan siya nga dili na ako uyab si Jack. Ingon pa ko nga, "Hoy Brad, ingna ra gud ni kay di na siya kasabot og Bisaya." Pero nitubag man na si Jack nga wala ko'y labot ninyo. Unya kalit so naglakaw si Warren nga walay panamilit. Murag batang giaway na mong Jack. Buing po siguro ni tawahan ng ignag di miuyab ni Jack kay di kasabot og Bisaya. Sukad ato, wa na jud nagparamdam ang kulukoy. Wa jud kasabot akong giingnan nga dili may uyab ni Jack. Sa matong paghuman ato kay nagpadayon ra pud akong life. Unya si Jack kay nanguyab pagyahapon ni siya katong taga-RTC nga mamerds kayo. Si Ann nga nagkuwang sa height. Tabang pa ko convince aron lang mulawig na ilahang barko. Unya kini si Ann pakipot man po di ay kaayo. Naabtan pag siyam-siyam si Jack kay dugay kaayo gisugot. O kinipod si Jack tungod sa kadugay nga nasugot ni Ann nalubag pod ang utok. Diri naman hinuon nako ni angay. Nagsugod nga nakabantay ko ana kay katong na-close pod ni nako si Mario. Classmate mi ani sa high school ug wa tuyo nga nagkakita mig balik. Macho papa na pod ni si Mario ug natingala pod siya nako nga naunsa nako nga dili man ko ing ani sa una. Karon kay mura naman kog sanggano. Nakapangutana gini si Mario nga nganong natumboy man ka Rose. Intubagpod ko nga gahiag batikolon ay inag wala lagi na R. Intubagpod si Mario, sige. O si, unsa na may nahitabo nimo nganong natumboy naman ka. Intubagpod ko nga abi nimo kay na impluwensyahan ko ba sa akong mga barkada nga tumboy sa una. Mo nang ing-ani na kong porma ron pero sultihan ka na ako. Dili ko tumboy. Tubagbod si Mario nga, "We, di ka tumboy anang porma ha?" Nitubag ko nga, "O, ganahan ra ko ing-ani pero di ko tumboy ba? Type gani ka na ako." Pinakidahat pa na dayon ni Mario o gisungog na ako kay murag na ay bahong isda ba.
Itubag po na si Mario nga, kay baw ko nga naglibog ra ka nga tumboy jud ka osi ba. Itubag pud ko nga, kay baw ko nga dili ko tumboy Mario. Pero nagsigi na siya pugos ba nga tumboy lagi daw ko. Hantod sa ako na siyang giingnan nga, di lagi ko tumboy. Dali ra gud be kay tan-awa na tug tumboy ba ko. Magtsula na tanduha. Pero ang gibuhat ni Mario kay niingon siya nga, yak. Pero ako siyang giingnan, unsa yak, tsulaon na to ni aron makitang katag ba. Nagkapakapaligi ni si Mario nga Maria di ay pod og hadlok lugoso nako. Bantog rag ipamugos yun niyang tumboy ko kay ipamugos man pod nako sa uban nga bayot daw siya pero di siya mo angkon unya tinuod di ay. Wala kay nakahibalo sa tinuod nga color aning Mario nga Maria di ay. Iyahang gitago-tago kay mahadlok siyang i-judge sa uban. Labi na sa iyang pamilya kay naasiguro'y kalagot sa mga bayot iyahang pamilya. Mo nang di yun siya mo amin nga bayot siya bisag halata kayo. Gipili ra iyahang gisultihan sa tinuod ug usa na ko ana. Mato nga nagka-close ming duha kay kaybaw ko siyang sekreto nga macho papay dahi siya. Kay og kauban ko niya makapagawas man siya siyahang gibating kaanyag. Naana noon mig uyab ni Uncle kay grabe pod makapilit na ko ni si Mario nga Maria di ay nga halos huso naman akong bukton sa sige kapyot. Nakapangutana gina si Uncle kung uyab ba daw kunumi ni Mario. Dako pod kaayo akong pagbalibad oy nga di lagi may uyab. Ingon pa na si Uncle nga, sige malagi mog uban, halos di naman na mubuwag nimo. Niduolin ko ni Uncle ana og pinahinay nga giingon niya nga bayot siya kol. Tuwag si Uncle, bayot to? Di malagi mailhan. Tubagpod ko nga, muna giingon kol nga don't judge the book by its cover. Pero ningon si Uncle nga, malipay unta kog uyab to nimo aron di nakasigig tinumboy diha. Tubagpod ko nga, sugot pud ko kuloy og mo to yung uyab nako. Di na pud ko kanse. Galing lang basig mahinay ka noon to nako og kulata og magbinayot kay mas laki pa man ko niya. Pagman ang istorya ni Uncle kay na okay ra pod. Yan kami ni Jack kay dili na kami tigkita aning mga panahon na kay busy siya sa trabaho. Og busy pod nga nanguyab sa mamords nga si Ann nga gabintot-bintot pag sugton ba siya dili. Ipasagdahan ra pod nako kay iya man may kinabuhi. Ang permi na nako mauban ani kay kini si Mario nga Maria di ay. Unya one time ana, wala tuyo nga nagkita mi ni Jack sa HOJ kay diha gipapasa na pod si Uncle nga usang kasakong kapapilan. Ug giuban ako si Mario nga Maria kay nighuman namo didto manglaag ming duha. Ako'y nag-drive sa motor unya angkas nako si Mario nga Maria kay siya naghawid sa mga papel. Ni parking ko duol sa giparkingan pod sa patrol nila Jack. Wala ko hibawo og naa siya kung wala siya nigawa sa driver's seat. Hiniingon ko ana, "O Brad, long time no see ah. Kumustang buhay natin ngayon?" Smile pod ko ana. Tubag po si Jack nga, "Okay ra pod, nakaipasa?" Itubag ko nga, "O lagi, mag-ayoda na pod ko ato." Unya nakita jud nako na si Jack nga nitan-aw siyang Mario nga Maria gikan kaspa hangtod ingoron. Ingon din siya nga, "Maayo kay naa na kay assistant." Itubag pod ko nga, "Oh, mao ni akong paring Mario." Hapak din sa bukto ni Mario nga Maria. Ingon pa ko ana nga, "Gwapo no?" Dahil ning smile og dala katawa ko ana. Ingon pa din si Mario nga, "Afternoon sir." Pinagahi nga tingog nga kusion pa na akong kibot naka-18 lagi. Ug niingon pod ko ana nga, "Lain pa ito Brad, musta naman mong mamaan? Makahigop na bataan nig basoy?" Nitubag ra po na si Jack nga okay ra daw. Nangutana pod ko kung gisugot na ba siya. Ingon po si Jack nga hapit na daw kuno siguro. Nitubag pod ko, "Na,
Wa pa di inay siguro. Ayo pa'y magtanom kag humay atong basak brad kay sigurado pang naa kay maani. Nikatawa pod ko ana og nisumpay ingon nga mangadto sa ami. Ug dili siya angay mabalaka kay i-regards nako siyang Ma'am Ann. Sa mato nang lakaw namin ni Mario nga Maria. Nangutana pa ni si Mario kung kinsa to. Itubag pod ko nga ka-frat nako. Itubag pod si Mario nga ha? Membro tog frat nga policeman to. Itubag pod ko nga ngano di ay. Na may frat nga kami ren duha nga miyembro nga nag-recruit pagani mi. Apil ka? Nagsigid mig pangatawa pagtalikod namong Mario nga Maria. Dito siguro nagsugod og selo si Jack Nails. Unya pagbalik na pod namo gawas kay di yapon si Jack Nails nga nagtindog nga naghuwat siguro namo. Nanawag ko niya. Niyawa ra na siya pero ni Mario nga Maria siya nga nagtan-aw nga gisungog nako kay abi kog nagsalo siya kay di na siya ako ang best friend. Giagbayan ako ni si Mario nga Maria kay kahit raman po ming duha. O siyang giingnan, na blooming maligito si Ma'am Ann Brad, ni samot magkamamords. Salad na kayo. Angay ganini si paring Mario pero gibawalan na ko kay ikaw may nakauna. First come, first serve ya. Unya gikusi pa jud na ni Mario nga Maria akong likod nga kusugar ba mangusi bayuta. Nangutana pa na si Jack kung ahad ako numi padulong pagkahuman dire. Tubagpod ko nga, awday no? Asa ganita ni guman ani dire pre? Tubag si Mario nga, librihon man kaha ako nimo. Tubagpod ko nga, awdi ay, manglibre man day ko tuod no? Ni smile pa ko ana dala katawa og nananghid na ni Jack nga mulakaw nami. Gagbay gihapon ko ni Mario nga Maria bisag naglakaw nami padung sa motor. Ingan pa na si Mario nga, kuarago na imuhang agbay-agbay be. Maantag uyab. Tubagpod ko nga, maagbay ko o magbaktas ka. Ikaw drive sa motor, ako'y angkas. Baylo rata atong unahan. May balibad pa na si Mario kay wala pa siya nakasulay og drive sa kuwang motor. Pero ako siyang giingnan, nga di ra siya mabalaka kay parehas man na nga mga motor. Gipugos jud nako siya. Pero nigawas yun na iyahang pagkabayot kaya nibalibad yun na siya. Ako pa siyang giingnan, nakulatahon makana kong bayota karon. Sige na. Kada ko ni muglawas, kada og man gani ko ana nga ikaw angkas. Tubagpod si Mario, ay bahala ka oy. Wako'y labot og mga umod tang duha ha. Wala ra pud ko ato kay lagi nagsalig ko nga dakog lawas ni si Mario nga Maria ug kay bawobe na siya magmotor pod. Niangkas ra ko niya ug nabantayan gihapon nako nga nagtan-aw gihapon si Jack sa mua. Gipaandar na ng Mario pero aha kaayo kay wa pa gani mi kadaga no isa ka met. Gipaandar na Gipaandar na ng Mario pero wa pa gani mi Gipaandar na ng Mario pero wala pa gani mi nakadaga no isang metro nang atumba naming duha. Ka sa buhay. Marami gipalid nyo lay hangin og nadatugan mi sa motor. Kalagot bayuta kay napiang noon og tinuod ako ang kamot kay natukod nako. Ingon pa siya nga, tuan na ligi, ingon bitaw ko. Pero perting sakita jud sa akong kamot ug nakadagan jud na si Jack padulong namo og siya ni patindog sa motor. Uwaw pa jud kaayo kay daghang nakakita. Nakapangutana gina si Jack kung nangaon sa me. Ngano kunong kani pa man ang imuhang gipa-drive? Paspas po kina nakatubag si Mario nga wa jud ko'y salaan na sir. Kaingon ko niya nga di ko ka mao aning motora unya iya akong gipugos. Awa noon. Kulo-koy jud ning bayota kay gilaglag jud ko dayon. Pero ako kay nagbati-bati jud akong nawong kay perting sakita sa kuang kamot. Ingon pa na si Jack nga ngano liging kani imo ang gipa-drive? Nanay lisensya? Itubag pa na si Mario nga nakoy lisensya sir pero wala jud ko nagpasalig nga mo drive anang iyang motor. Bawa na niya kay nganong mamugos jud. Ug nangutana na po na si Jack kung anong namugos daw ko nga si Mario ang mo drive. Itubag ra pud ko ana nga
nagsaligir pud ko nga dako siya glawas ba. Unya ang ending ato kay nakasakay noon mi sa patrol nilang Jack, kay di naman ko ka-drive kay sakit ako ang kamot. Gibili na lang nako kay iyahang balikon. Hapit mi magsinubagay og magtinulakay ni Mario nga Maria sa likod, kay sige miglalis kung kinsa tong sayop. Bisan ato kay close gihapon mi ni Mario nga Maria. Pero wala na nako gipa-drive kay basig mga ibot na jud amo ang mga tango. Pagkaman ato kay murag ni samot o in love na ako si Jack atong kasal sa akong agaw nga gihimo kong bridesmaid. Dili ta ko musugot kay di naman ko ganahan musot o kanabitang pinabae kaayo. Samot nang magdress pa. Lainan naman ko kay di na nako bagay ba. Chicks kay kog porma ato pero kung maglakaw kay murag padong motagay sa eskina. Nagsige yun nagpamugos akong agaw sa kuha pero ako na siyang giingnan nga dili lagi ko. Kadagang bay ana nga pwede nimong bridesmaid. Ako naman hinuon nga di ganahan mo so itong mga ing ana. Tubagpod si agaw nga, labihay pud ka oy. Kasal na ko ni nga di ko nimo kahangyo. Tubagpod ko nga, dili lagi ko. Kung ako pa'y partner sa bridesmaid, okay ra kaayo. Og nagsige dyan nagahangyo og pamugos akong agaw sa kuha nga mag-bridesmaid lagi ko. Unya, panagsara jud ko no kaayo. One time ra sa iyahar daw ko nung kasal. Sa matong wala ko nahimo, bisan pag nagpamalikas ko sa kong nahuna, nisugot na lang ko. Pero ako siyang giingnan, ngayon gumagpaso kay mag-ilis dayon ko. Dako po nagngisi akong agaw og ingon siya nga, sure ko no ug pwede ako mag-ilis dayon. Sumato nga kalit ko nga nagtransform sa pagkababae. Pero ang buhok ug nilakwan murag laki gihapon. Maton pa kaayo naglakaw kaysa sa kong partner. Pero wala kay bawo nga gipicturan ko nila ug gitag ko sa mga agaw nako. Ingon sila nga ang pagdadalaga ni Ozzy. Sungot dyan ako ato og dugay to na ako nabantayan kay wala ko'y abri-abri sa ko ang Facebook. Dadto na sa may reception ako nakitaan og daghan na kayong comment og usa na si Jack ana. Ingon siya nga beautiful. Gireplyan po na ako nagbinuang nga ayaw ka in love brad ha. Dayon emoji nga katawa-katawa. Paguman ato kay ni grabe na pud na ako ang duda aning Jack atong nanglaag na pud ming Mario nga Maria. Kauban namo ang mga classmates namo sa una. Nangaligo mig dagat nga gitampo ra nako kay isang case nga beer. Unya ni kalit manig panawag nako si Jack. Nangutana siya kung asa ko. Ako pa siyang giingnan nga di amig dagat brad. Nangaligo mig dagat ni paring Mario. Nganong tawag man ka? Nitubag pa si Jack nga wala ra daw. Nangutana pud ko niya kung naabay problema. Pero wala man na siya nitubag. Nagsigi kog hello ana pero wala naman siya nitingog. Napadyo nilabay ana nga mamords kaayo nga foreigner nga nakabikini. Madala mag-apil ang liog nato ani nga gitaghuyan nako nga nilingi tong isa nga gikidahatan dayon. Nakalimot man pud ko nga dili maday ko tumboy ba. Pero nagsigil ako hello Brad ana nangutana kong naa pa ba siya? Taud-taud ana kinungutana siya sa kuha kung ano kunong nagsigi mig uban anang Mario. Ako siyang giingnan. Ganahan pud ko mag-uban-uban niya Brad. Parehas gud nimo. Ganahan ko nimong mag-uban-uban. Unya kay busy naman ka sa mamords nimong si Ma'am Ann. Si paring Mario say uban-ubanan ako. Tubag pud siya nga mohapit ko ana. Asa mo di ay? Gitugan po na ako asa ming dagata kay pag humagtawag, lawom kay akong ginuhunaan ning Jack kay na ako'y duda ba. Pero natingala ko nga pagtanaw na mo sa mong lamisa nga anong naman ni lechon baboy nga gahapa. Nga lechon manok raman to amo ang dala. Mo-aksyon po tawag kuhaan na pero pagtanaw na ko sa mga dagway nga naa didto,
Kaya na may mga lolo ug lola. Aha ka, lain naman dito nga cottage nga panuway. Nauwaw ko pero nasayangan pud ko nga gipadayon na lang unta to nako nga pubuang-buang aron makapaksi ko silahang litson ba. Ha bitaw. Sa mato nga niapas yun na si Jack na mo nga hapit na may manguli. Nakainom na pud ko pero di pa hubog nga gaparay-paray ng agi kay mo drive pa ko sa motor. Nangutana siya sa kuha ako nakainom ba daw ko. Ningon rapod ko nga gamay ra kaayo brad. Mga upat ra siguro to ka baso kay mo drive pa ko. Nakalimot na ko ani nga pulis mo din si Jack. Ingon pa siya nga gamay ra pero namuwa na imuhang nawong. Itubag pud ko ana nga gikan man pud biya mi naligo na unsa. Pero nganong niapas man ka brad. Gimingaw na kanako. Dahil ni katawa ko. Unya wala jud na nakatingog si Jack. Unya si Mario nga Maria nahimo nang serena atong dagat kinalingaw paglangoy-langoy. Naibog pud ko kay kas-up ako nakalangoy ba. Sa matong niingon ko nga, Brad, ani sa kahakay mulangoy sa kog kas-a. Unya muuli na ta. Kaon sa diha. Unya paglantaw na ko sa lamisa kay ginay-hinay naman sila hipos. Aha ka. Ako yung silang giingnan nga ayaw sa hipusa kay napay mukaon. Pulis ra ba ni? Nagdali-dali po na sila balik sa mga pagkaon sa lamisa. Gibiyaan na din ako si Jack dayon dagan-dagan ko atong Mario nga feel na jud niya nga serena siya. Kaya wala man siya kabantay, giambakan pabitaw nako o gilunod ilawom sa dagat. Kapakapa lagi. Lami man po di ay sakyang bayota. Mura kong nagsakay og baruto. Bitaw. Ako parang giinan si Mario nga niapas ra ba si Jack. Nangutana po na si Mario kung gipaapas ba daw nako. Tubagpod ko nga nganong papason po nako. Siya rin niapas. Duda ko nga niangay ni nako ba. Unya gidasok man hinuon na ako nawong sa tubig sa buing na bayot. Ingon si Mario nga feeling kaayo ka. Tubagpod ko nga, nganong nidong man na siya diribe. Tubag si Mario, nga wala lang gud siya lingaw siguro. Kagwapa tong ihang gipanguyaban, unya, anak na noon siya nimo. Tubagpod ko nga, maugani, mamords naman to kaayo si mamaan, pero, nitanaw pa ko na sa akong kaugalingon, ingon pud ko nga, mamords man pud siguro ko ba? Gidasok na pud ko niya sa tubig. Aha ka. Og wala na ko kapugong sa kong kamot bitaw og gikumot bitaw na ako ng gabitay ni Mario nga Maria. Dako-dako man pud di ay ni ang iyaha ba. Nakasyagit lagi na siya. Ipangsyagitan pa mi sa mong kauban ko na unsa me ug ingon sila nga dili kuno didto sa dagat. Unya pagpanguli na namo, nihangyo na ko ning isa ka classmate pud nako na si Sheena nga moangkas nako kay gihatod na daw siya. Sugot pud ko. Mamords pud kay ni si Sheena ba? Mobo kayog shorts. Duulunon jud kog mga mamords ba? Unya kay nagdala man po nagmotor si Jack. Ako siyang giingnan. Nga Brad, sa laing dan may mag-agi ha kay ihatod na ako ni si Sheena. Day ni honghong pa kong Jack ana nga mamords pud kaayo Brad. Nangutana pa na si Jack kung asa daw na ako ihatod. Ako pong giingnan nga ihatod na ko sila ha. Nitubag po na si Jack nga magsunod ra ko nimo. Kaya naapatay lakon. Tubag po ko nga, ha? Asa man ta Brad? Nitubag po si Jack nga gigutom ko no siya og mga ondomi. Wala judi ay siya nabusog sa kamote. Bitaw. Sa bato nagsunod na ako si Jack og grabe pod makagakos ni Sheena og tumboy pa ko. Moy ampay nako. Pero kay di man ko tumboy, sulain sa paminaw nga pilit kaayo iyahang Mount Pinatubo sa akong likod. Maong nipasutoy kog taman ug kusog man kay ni akong mamords nga motor, maong nabilin si Jack. Natod na lang nako si Sheena ug apakasunod si Jack ug gibalik na lang nako. Naghunong naman hinuon pagbalik nako. Ako din siyang giingnan nga wala man likan ni sunod Brad. Diretso na lang unta at ato.
Itubag pa si Jack nga mag-istorya sa taani. Itubag pod ko nga unsa man na. Tubag din si Jack nga tug-ani ra gud kog tarong. Tumboy ka o dili? Haska po dinoon akong nakaunahuna o unsa man jud ko. Tumboy ba ko o dili? Sige kog ingon nga di ko tumboy pero dali ra kay ko makabantay og mamerds ba. Nangutanan lang ko niya kung ngano man. Nangutanan na si Jack nga moangay kag bae. Nitubag pod ko nga dili. Pero sa kong nahuna kay ma-attract og mamerds. Nangutanan na si Jack kung moangay ba daw kuno kog lalaki. Itubag pod ko nga wala pod. Kaya wala man pod ko'y giangayang laki jud. Basin bayot akong gusto. Unya si Mario nga Maria. Bitaw. Ingon na si Jack nga awa kay Claro. Og nipasutoy og kalit og gibiyaan ko. Naunsa gud ni si Brad nga labaw pong walay klaro. Ako na lang pod siyang gisudad. Naabot mi didto sa usa ka resto bar og nangaon mi. Pero nagpanglingi ko kay basin nana po tong mamerds nga si Lulu. Paninglan unya ko ato. Bisan og nagkaon, ako ang mata kay nagtuyok-tuyok na. Kay basin og mutunga unya si Lulu. Muikyas dayon ko. Dayon taod-taod ana nangutana kong Jack kung kumusta na silang Ann. Nitubag po na si Jack nga muundang na ko ato. Nakapangutana jud ko sa yaha kung anong iyahamang undangan si Ann. Nitubag po si Jack nga nawad-an daw kuno siyag interest. Nitubag po ko niya nga aha ka. Kuya wagod ka Brad. Luya man atong Ma'am Ann nga murag niangay ra ba pud to nimo. Unya kalit ra kag kahanaw. Tubag po si Jack nga ayaw pagbuot. Pero ako kadyo nang giingnan si Jack nga sayang jud kaayo ba. Unya kay kinipod si Mario nga Maria, sige pog panawag imbis nagkaon ko og nag-istorya mi ni Jack. Wala ko ilang nahimo kundi ako siyang gitubag. Nangutana pa siya kung asa daw ko. Ako pa siyang giingnan nga nagkaon mi ni Jack. Ingon pa siya nga pabeluas ako kwarta be. I-Gcash lang kay gamito na ko ron. Nitubagpod ko nga di ay 20 o. Pero naghangyo yun na siya kay ingon siya nga emergency daw. Pero ako siyang giingnan nga bisag hubuan pa ko nimo karon wala ko'y kwarta. Nahurot og palit na ko atong beer. Niingon man yun na si Mario na huwaman daw na ko siya kwarta kang Jack. Nagsige gina siya hangyo. Dili jud ko musugot ba kay ulaw pud biya kaayo. Pero nangutana ko niya kung pila ang iyahang hulman. Ningon si Mario nga Maria nga bisag 5K lang daw. Dako jud kay na akong ha kay dako man pud kaayo ang kantidad nga iyahang giingon. Nangutana ko niya kung unsaon niya. Nitubag ra po na si Mario nga basta gamito na ako. Bayaran raligi na ako. Buing juning bayuta kay nagpalibre pa kong Jack unya utangan pa jud na ako siyag 5K. Pero naluoy pud kong Mario nga Maria. Sa motong nangutana kong Jack nga Brad, nakay extra diha. Nangutana po na si Jack kung ano. Ingon pud ko nga holmas ako 5K be. Bayaran na rin ako. Unya nagkuha po day na si Jack siyang pitaka nga bag-ong sweldo siguro ba. Nangutana si Jack na sad kung saon daw na ako. Ako pa siyang giingnan nga manghuwam si paring Mario. Ingon po day na siya nga ay dili ka abot 2K ra ni. Pero nakabantay jud ko ba siyang pitaka nga nagbaga jud kay ito. Unya na mga nag-blow-blow o nag-yellow-yellow ba.
Sa motong akong giinan si Mario nga walay kwarta si Jack. Ito bagod si Mario nga pag sure ba unsaon man ninako karon. Ako po siyang giinan nga ato na lang salain pamaylo kay mga pordoy miari. Naghilak-hilak dyan ng Mario nga Maria. Kaayo ratukon. Sa moto nga, giundangan dyan na ni Jack Nails ang mamords nga si Anne. Ako'y gisayangan nilang duha kay boto kay kunila kay parison sila. Sayang raman ako ang gitabang nga laway ato. Unang nisamot akong dakong kaduda aning Jack nga naa ni gibati sa kuha. Pero kinahanglan ako nga ma-confirm kay imposible man kaayo nga para nako dili ko makatuo og mao man gani. Basin kamo og kaila pata di jud mo katuo nga moangay ni siya nako. Mao nang nangita kog paagi aron mapagawas kun unsa gyoy gipati aning Jack Nails. Sa matong one time nanawag kaniya. O siyang giingnan nga Brad, di ba wala kay duty og maano? Ingon pa na si Jack nga wala. Ako siyang giingnan nga arita sa balay. Sugba-sugba ta dire. Abtik po kay na nakatando si Jack. Pero wala na ko siya pahibaw nga giimbitar po na ako si Mario nga Maria. Unya giandam din na mo tong ilimnon aron maglami ang istorya. Gisabot na po daan ako si Mario. May paghukad na mo niabot si Jack. Nagdungan mig kaon ana uban pod adto si Uncle. Pero paghuman kay nisaka na siya. Kami na lang tulo ang nabilin. Gibutang din ako ang kinakusgan nga ilimnon dito. Kay bawo ko aning Jack nga dali ra ni siya mahubog. Ni aksyon pa na siya balibad ug niingon nga di sa aligi daw siya moinom. Ako siyang giingnan nga wala bitaw trabaho og maabrad. Pwede mag-ani ka matug kay na may bakanting kwarto. Pero niingon dyan na si Jack nga dili lagi daw siya moinom. Nagtinanaaway ming Mario ana kay mapalpak amo ang plano. Pero gipugos yun ako na si Jack nga moinom bisag gamay ragod. Unya si Mario pod kaniingon nga, sige na sir, panagisara bitaw ni. Shot na Pahilis ra ni. Og gitunulan siya sa baso. Og nidako akong ngisi kay gikuha naman niyang baso og giinom. Naguba dyan ang nawong ni Jack. Nakainom pod mi ato pero dili mi dali mahubog pero si Jack dali ra kaayo na luros. Hangtod sa nahubog. Ningon din si Mario nga dali ara pod ni mahubog ba. Ningon pod ko nga ing-ana na. O gipikpik na kong nawong ni Brad. O niya si Jack, nagtando-tando lang na siya. Og nihonghong managkalit si Mario og niingon nga, o si, sakto pod kay tan-awon nato kung dax ba o jutes. Hindi ni katawa siya. Ako pa siyang giingnan nga, buing ka. Tipod ko manyakis parehas nimo. Bayuta ka. Ingon po si Mario nga, lion raman nato ugod. Di man nato ugunitan. Ako pa siyang giingnan, nga bahibawan ba di ay og dax ba o jutes og di mo tindog. Tabagbod si Mario nga, o sige, ako'y gunit, nga ikaw tanaw. Ahaka dyan ning Mario ba, pero si Jack, perting hubuga na dyan. Ginahoy brad na ako na siya o gipatarong na ako siya lingkod. Ako pa siyang giingnan, nga tanaw gud na ako Brad. O niya ang iyahang mata kay murag di na jud mo buka. Ako siyang giingnan, kinsa ko. Ikadaghan pa ko nangutana niya kung kinsa ko. Hantod sa niingon siya nga, Rose. Ipangutana din ako siya nga, niangay ka na ako? Huy, niangay ka na ako? Niangay ba ka na ako?
Unya taod-taod ana ningon na si Jack nga, "Oh, ako pa siyang giingnan nga, tinuod, love ko nimo Brad." Itubag pa si Jack nga, "Oh, love you. Love you kaayo." Nakapamalikas jud ko ato ba. Nakasumbag ko sa hangin sa kalipay niya si Mario kay naminghoy man. Wako nalipay kay niangay na ako si Jack, pero nalipay ko kay daog ko sa pustaanay namo. Moto'y tinuod nga give me my money. Ug saway pagkusmo gihatag ni Mario iyahang bagtik nga 500. Mo nay hitting two birds in one stone. Na-confirm yun na ako nga nakaangay na ako si Jack, unya naka 500 pa ko. Oh yeah kayo. Sa motong nahibawan na jud na ako ang gibati aning Jack Nails. Nga na in love na siya sa kuha. Ayon tagmamords pud ko nga pagkabae ba, pero nakatan-aw na pud ko sa akong kaugalingon. Asa man dapit ang mamords nako ini. Tungod kay nahubog lagi to si Jack, gidayungan namo ni Mario nga Maria sa kwarto. Bugata sa itlog kay hapit may mga hulog sa dalan. Pagkabuntag ana kay murag wala na kahinumdom si Jack. Nagkapi-kapi na ko ato sa ninaog siya. Gikumusta pa na ko siya. Ingon po si Jack nga labada sa akong uloy. Itubagpud ko nga itagay ra nagbalik aron mawala. Dahil ni katawa ko. Nautanan na si Jack kung naunsa ko numi gabi eh. Itubagpud ko nga waoy. Nangahubog pud mi og niuli dayon si paring Mario mintras makadrive pa. Wala iyo kahibaw og nakauli pa ba tong buhi kay wala naman ni chat. Ani katawa pa ko. Nag-inom kog kapian na og nagsigig ngisi kay kahibaw ako nga na siya'y feelings para sa kuha. Namalihog pa na si Jack nga magpatimpla ko na siya kape. Ingon pud ko nga okay Brad, at your service. And then ikatawa ko. Unya while nagtimpla kog kape ana kay nagsigi gihapon kog ngisi. Aha ka ani kay mura mag ako'y in love noon. Mukalit raman tag say ani. Sa mato nag-inom-inom na may kape ni Jack og nahinumduman na pud nako ang niingon siya love you. Gipugngan pa nako na nga mokatawa pero nigawas hinon ang kape sa kong ilong og nahimong sipon. Ka, gipalikar po na kog singo kay sayang biapod. Nakapangutana si Jack kung naunsa daw ko. Ningon pod ko nga, wala man Brad. Lain po yato Brad. Naunsa naman to si Ma'am Ann nga giingnan na nimo nga mo atras ka. Ningon pod si Jack nga, wala. Ang utana po kung saywa. Mura raday kag tagulilong ato nga kalitrag gawa. Unya unsaon man nimo Brad kung mangita si Ma'am Ann nimo. Nitubag po si Jack nga makasabot ra to. Nitubag pud ko nga na kung ako'y nga naon nimo, impas jud ka sa kuha. O gipit ka niya ako ang dunggan o giingnan nga dito parihas nimo. Itubag pud ko nga ay di jud may parihas ba? Ngan palang daan kay lahi na. Og ni katawa ko. Pagkahuman nato kay nakaingon jud ko nga wala jud ko masayo. Kay pagbalik na kog RTC ana, nangayog time si Ma'am Ann nga makig-istorya daw siya sa kuha kay na siya istorya bahin ni Jack. Nisugot pud ko dayon kay samot na nga niingon siya nga atong Korean may mangaon. Nangutana na si Anna ko kung asa na daw kuno karon si Jack. Ako pa siyang giingnan nga busy man siguro siya sa trabaho ma'am. Tubag si Ann nga nasakitan jud ko kay wala naman siya nagparamdam na ako. Nitubag pud ko ana nga nakaangay na liya ka ato ma'am no. Tubag pud si Ann nga, "Uoy,
Sugto na gani unta nako siya, unya kalit ra magkahanaw. Wala naman nagparamdam. Nitubag pud ko nga, ayo paligi kung ungo ma'am kay magparamdam pa. Nganong dugay man po nimo gisugot. Nitubag si Ann nga, syempre ila-ilahon pa na kog maayo. Lain sad og musugot ko dayon. Gipasakitan lang jud ko niya. Gipa-fall, unya biyaan ra di ay. Nitubag pud ko ana, ahak bitaw ng mga ing-ana nga laki mamba. Lami isug ba ani o kanang pinapagod kaayo nga musamot kaitom na ilahang mga itlog. Unya ni kalit man naghilak si Ma'am Ann. Kay lagi nasakitan kay siya sa gibuhat ni Jack sa yaha. Nagsigigin siya gihilak og sige ra pud kog kaon kay sayang lami ra bato unya libre ba. Ug ako alam po nang giingnan si Ma'am Ann nga ayaw hilakin ng mga bahog tik-tik mamoy. Ikaon ra na, mawala ra ligi ng sakit. Og nakita siguro ni Ma'am Ann nga hapit na nako mahorot og nagdali-dali pud siya kaon ba. Pero sayop day ko. Nakaingon ko og libre to pero pagkahuman di ay kay tunga man day mi sa bayad. Unya wala para ba ko sweldohin ni Uncle ato. Sa matong paghuman ako og bayad, nilili ko sa pitaka nga bisag unsa og bukiki, wala na tawo nga nabilin. Bisag mga diwindi kay nang layas og apil. Nangaon may Korean nga nisingkit pud apil ako ang mata, kay wala na ko'y kwartang makita sa kong pitaka. Bisag piso. Aha ka jud. Nakaingon na lang ko atong ako'y nahimong tulay nilang Jack ug Ann. Ako ra po'y niguba sa tulay. Isaon man nga, wala man sila magkasinabot. Wala na lang pud ko niingon ni Ma'am nga diri na nako ni angay si Jack kay basin og ako'y masugba og luoy kaayo ko. Pero gisawayan pa jud to nako silang duha og uli atong birthday nako kay basin di ay napay chance ba. Giimbitar na ko si Jack ug Ma'am Ann ug daghan pud kong giimbitar. Mga girl, boy, bakla, tumboy. Imbitado tanan. Kay gipalitsunan manggud pud kong uncle ba. Diha ako mga katropa sa una nga tinuod nga mga tumboy. Katong motilap jud ug mga mamords ba. Ako kay igo raman ko sa tan-aw. Diha po na si Mark kay nakapiyansa namang buing. Nakagawas na sa presuhan. Kauban niya tong tumboy nga Tagalorgs ba. Sa matong ako pa siyang gistorya, ako siyang giingnan. Kumusta buhay natin ngayon? Itubag po tong yo nga tumboy nga Tagalog nga yo ang ngalan nga. Mabuti naman, ikaw Osi, tagal kitang di nakita Itubag po ko nga, mabuti-buti pud ko. Nagkatawa na lang jud ko ana. Giimbitar po nako si Chief o gauban silang Jack kaniabot. Kompleto ng cast kay naay mga pulis ug napoy daghang adik. Unya napoy mga abogado o judge. All right kayo. Pwede na sugdan ang hearing your honor. Sa motong nangaon nami og taod-taod ana kay niabot na si Ma'am Ann o gisugat pa nako kay mauwaw siya musod. Ako na siyang giingnan nga ma'am, ayo kay nihapit jud ka. Dali kay nangaon na. Di na jud ka mabinlan ba? Nikatawar ako ana og nangutan na si Ann kung naa ba daw si Jack. Ako pa siyang giingnan nga naa. Ingon pa na si Ma'am Ann nga mauwaw jud lagi ko na siya musulod. Ako pa siyang giingnan. Nganong mauwaw man ka ma'am? Iyaha ba dining birthday? Ako aman. Ug gidalan ako na si Ma'am Ann pasulod ug kailaman pud siya ni Uncle. Wala ra pud siya mauwaw nga mokuhag plato. Unya kay wala man nakabantay si Jack nga diha si Ma'am Ann. Dadto na ko na siya gipalingkod sa may gilingkuran ni Jack. Basta kay ang Jack kay mura jog nakakitag engkanto.
Nagkatawa jud ko sa kong nahuna ana. Ako siyang giingnan, nga brad, isbugi di habi kay wanay space for new message dito. Gibiyaan din ako na anduha kay gutom na pud ko kaayo. Mapasmo niya ako sa kong birthday ba. Bitaw. Sa moto nakikaon ko sa mga tumboy na kong barkada, kay kung adto ko sa grupo nilang angkol, mabalik to sa kong utok tungod silahang ka-bright. Dito ko sa parihas na kong utok. Kami ang kinabibuhan kay diha pod si Mario nga Maria nga nasimutan pod nila ang kabayot. Ang mga tumboy og bayot kay nagkasinabot jud. Wala na noon ko kabantay nga nawa na si Jack ug Ma'am Ann. Pero gipasagdahan ra pod na ako kay basig nagkauli na og nagkalugitanay na. Pero pagkataod-taod pod ana, diha naman na si Jack sa kuang likod. Nangutana din ko niya kung asa na si Ma'am Ann. Itubag ko na si Jack nga niuli na daw og iyahang gihatod. Niingon pod ko nga wala man lang mananghid na ko ba. Og gibira man na ni Jack ako ang sinina. Ingon siya nga mag-istorya sa dawme. Nakapangutana jud ko what's wrong. Ang bitaw. Unya, iya akong gidala dito sa may likod sa moang bay. Nakapangutana jud ko kung naunsa siya. Ingon po si Jack nga unsa may giingon nimong Ann. Gitry po nako recall og ang nahinumduman naman nako kadtong giingon nako ayaw hilaki ang mga bahog tiktik. Nagkatawa. Pero ako ang giingon sa iya kay wala man. Unsa man ay giiyahang giingon. Itubag si Jack nga nakita man daw mo. Giingnan nimo manguyab kog balik. Itubag pud ko nga wala man. Promise brad, nagpahungaw ra siya siyang gibati kay na in love naman to nimo brad. Unya, imong gibiyaan sa ere. Og hapit jud ko na palid ana kay lawom kay na siya sa iyang paginhawa. Tubag pud ko nga, ano ka brad? Unsay problema nimo? Og wala na siya nitubag og wala pud nahiluna og nagsigi na lang jog pangalot. Nagsigi pud kog hoy ana siya og nangutana ko kung napa siya isulti sa kuha. Kay iyang ginabuhat kay mutan-aw na ko niya mangawot na pud. Muragi kagid. Sa motong giagbayan na lang nako siya ug ako siyang gipangutana na pud kung naunsa siya. Asa may problema brad? Ayaw iluom. Igawas na kay makapanuhot na. Unya ni kalit man siya ingon nga panguyaban ka na ako. Ka. Murag ni bagting ako ang dunggan. Ingon pud ko nga unsa to brad? Unsa to? Mura mag nabungol ko. Ingon pud si Jack nga ikaw ako ang panguyaban Rose. Nakapangutana jud ko ana nga manguyab ka na ako? Nitando pa na si Jack og niingon nga nga manguyab ligi daw siya sa kuha. Nakaingon jud ko ana nga nayawa na ta ni Brad. Tanawa ra gud kog tarong Brad. Basin hanap-hanap imuhang mataba. Kita ka ni Brad. Nag-outfit check ko sa iyang atubangan. Gunit-gunit sa t-shirt nga large ug bisag medium ra ko. Ako siyang giingnan nga kita pud kaani. Unya gagunit ko sa cargo pants nako nga lawlaw kayo. Unya ka ni Brad, kita ka. Nigunit na pud ko sa buhok nako nga mas clean cut pa kaysa niya. Ako pa siyang giingnan nga mao ni imuhang panguyaban. Tawag pa si Jack nga dili man ka katumboy. Nitubag pud ko nga dili. Pero sa kong nahuna, matrak ra kog mamerds. Itubag pa si Jack nga
Asa man day problema? Nganong kadtong siwarin kay nanguyaban nimo? Nito bagpod ko nga, lain mo to siwarin, kita kay brotherhood man ta. Itubag po na si Jack nga, Rose, bai ka, laki ko, na-attract ko nimo. Wala na kay mahimo ana. Ang ako lang, tagaay kog chance. Tagay kog chance kay unsaon naman ning nahigugma naman ko nimo. Ambot lang kung unsay akong nahuna-hunan ato or na-feel na ako kay wao kabalo. Basta kay akong nabuhat, kay giagbayan ako siya. Ako siyang giingnan, nga basig, naing anak ra ka Brad kay sige tag-uban, mao nang ani na lang. Dili sa ta magkitag pila ka buwan. Pangita sag mga mamords, dagahan anang kilid-kilid o. Tubag po si Jack nga, niya kumao gihapon. Tubag po ko nga, grabe na gudi ay nang gugmahan ni mo Brad. Pero tanaw lang natuog unsa ba jud. Agad lanta sa panahon. Basta mao na ihangyo na ko nimo. Sa moto nga, moto'y nahimong style namo nga wala mi nagkitang Jack. Siguro mga 2 ka bulan ka pinto. Wala raman pud to nako. Wala man pud ko gimingaw siya ha. Sige noon miglaag-laag ni Mario nga Maria. Naabot kami sa Boracay ana. Askang daghana sa mga mamords, puti ug itom. Klase-klase lang. Diha pa jud ko'y naila nga mamords pud kaayo nga moangay og tumboy. Unya nakaingon jud siguro siya tumboy ko kay didto man nagsunod-sunod nako. Ganahan daw siya sa kong porma kay badass daw kaayo. Magsuot-suot manggud pud kog leather nga jacket bisag naa sa dagat. Dito pud ko nakapatato sa kong liog og rose nga design. Antunok ra unta to ako ang ipatato aron mahadlok ng muingkit sa kong liog. Pero gituo kong Mario nga Maria kay wa daw lami. Sa sigig sunod-sunod po na ako aning hinganlan na to cherry, ahaka. Natsulaan na noon ako. Grabe pod makadalag kiss bayhana kay hapit naman moabot sa kong tunsel ihandila. Na siguro'y kaliwat o wakwak ba kay puwerte kataas sa dila. Pero dito ra pud taman kay bisag paguniton pa unta ko sa iyaha pero wala ko mugunit oy. Nanay ako ana, parihas ra gihapong dagwaya. Unya pag uli na pud nako ana kay wala pud mi nagkontak. Na-discourage siguro to kay wala ko mudong sa iyahang kuan ba. Sa motong pagkahuman ato kay gisugo na pud ko ni Uncle. Unya, nakalabay ko sa may checkpoint ba. Lisod pud og mopasutoy ta. Nihonong pud ko. Kalma ra pud kaayo kay kompleto man ko tanan. Nagmaayong hapon pa ko kay Sir Police. Ingon siya nga mayong hapon pud. Tanaw lang mi sa lisensya. Pero wala din ko kabantay ana nga diha day si Jack. Kaya naapa man to siya'y murag para pud ba. Pag humaniya kanidong siya namo. Naitan ako sa kong lisensya o rehistro. Ingon din ko nga, "Uy Brad, ay sir di ay. Kumusta ang buhay natin ngayon?" Pero gikulbaan akong sugod ana kay akong lisensya ba. Wala ra na itubag si Jack og nagtan-aw ra nako. Gipaningot ako glansang kay wa man diha ako ang lisensya. Na ang rehistro pero wala ko'y lisensya. Hapit na jud na ako magisi ako ang bag. Nakaingon jud ko nga, "Brad, akong lisensya kay nawala." Tubag pud siya nga, "Di na ako ang problema." Pila pa jud na kapamalikas ako ang natawag pero diha ra di ay sa akong bulsa. Kay gihulaman itong uncle kay nangayo siya ID nako. Unya gisod ito nako sa akong bulsa. Aha ka.
Sa matong gipakita na ko nila ako ang lisensya. Unya ka si Jack, itanaw na siya sa kong tato sa kong liog. Iyapan ng murag gihawi akong jacket aron makita niya tanan. Nangutana pa siya kung asa daw ko nagpatato. Ako pa siyang giingnan nga secret. Dahil nakatawa ko. Ako pa siyang giingnan nga nindot no. Nitubag po si Jack nga gahugaw-hugaw ra kasi mong lawas ba. Ningon pod ko ana nga kanunay man ko maligo brad. Then ingon tong isa ka sir dito nga okay na daw. So matong nagpasalamat ko og nikidhat pa kong brad. Naglingo-lingo na lang na si Jack nga siguro basin gimingaw tingali ba. Ug wala jud ko masayop ana kay kalit lang nga may bisita sa office ni Uncle. Busy ko ato sa mga kapapilan na po ni Uncle nga bisag alas 5 na kapin kay gitiwas jud na ako. Nisulod man na si Jack nga gikag duty og gadala pag pizza. Ingon pa ko nga, "Uy Brad, sorry man lagi. Para ako ana Brad." Yan ang gibutang ang pizza sa akong lamisa og ako jud ito. Gipadaplin sa mga papel kay kao na gud ni. Halibari pa jud. Dayon nangumusta din ko ana ni Jack. Ingon na po si Jack nga, "Okay ra. Ikaw, musta ang bakasyon?" Itubag pud ko nga, "Okay kay Brad. Daghang ma-merge dito." Pero wala na ko giistorya siya nga nakatuhik na pud kog usa ka buok. Ingon si Jack nga, "Wa kay buhaton sunod semana?" Itubag pud ko nga, "Ug walay isugo si Uncle kay wala ko'y buhaton." Ingon po si Jack nga, "Uban ta sa mo adto ta sa mong bukid. Pista manggod ilahang kalolo. Basta laag na gani kay makakanta judain kog osi o sige." Sa matong gisabot na ko si Uncle nga usahon na lang tanan niyang sugo kay mo bakasyon na pod iyahang sekretary. Kansi kay si Uncle kay ako'y gabakasyon-bakasyon lang unya siya naupaw lang sa kadaghan niyang trabaho. Ug maayo ra jud nga wa ko nagtarong og eskwela ba. Bitaw. Sa matong nagmotor ming Jack padung silang bukid nga grabing bukira jud ay nga mura na mig maabot sa langit. Grabe pong layua nga nanakit akong likod kay wa pod ko'y kapuli ba. Kaya nagdala po na si Jack sa iyahang motor. Samot kadugay kay sige may gunong-hunong. Sa motong pag-abot na mo kay daghan na pong bisita. Humot na kaayong humba. Lamiin na mo higop ba. Yukaran din mi sa mga tigukad ug gutom na jud kaayo kay alauna na mi naabot ni Jack. Paguman ana kay busog kaayo ug naglingkod-lingkod na dayon. Banha kay to kay naay nag-abang og video kay ba. Nga murag mo abot jud sa Pikas baryo. Gitunulan ko nila sa mic pero ni balibad na lang ko kay basig naay maalaan og naay bakang giihaw pa. Bitaw. Sa matong naglingkod-lingkod ra ko ato kay si Jack bisyo og istorya siyang mga kaparyentihan. Bisag banha kaayo kay katulgo naman hinuon ko. Lami jud itulog ning busog. Samot nakakaon og humba unya kapoy sa biyahe. Nigawas na lang ko ana kay mangita ko asa ko mo igay-igay. Lami man kaayog pwesto ning balay sa lolo ni Jack pod kay bungtod og overlooking ba. Presko kaayong hangin dito. Unya kay nakita man kog manggaana nga murag hapit na matumba ba. Pila ra ka minutes na kong hinigda kay nakatulog jud ko dayon. Lami na jud ay kay kong tulog kay nakalimot naman ko nga naara man ko sa punuan sa mangga. Sa motong paglihok nako, mayong pagkapuwak nako. Mayong taghawan ra ako ang gihagbungan pero daghan kayo gisagbot. Nga tag-as pud ra ba. May gani na lang kay wala matusok ako ang mata. Diya pa'y bata nga nisinggit nga, "Hala, nahagbong,
na ay nahagbong sa mangga. Sa motong nagdali-dali jud in tawon kog bangon kay wa pa kaayoy nakakita. Uwaw kayo eh. Taod-taod ana kay nabot na si Jack. Nanguta na siya naunsa ko. Ako pa siyang giingnan nga ahak brad. Napuwa ko sa mangga. Tubag po si Jack nga, nganong naaman ka diha? Ganina ra ko sigig pangita nimo. Tubag po ko nga, nakatog manggod ko. Daningon si Jack nga, naunsa naman ang imuhang bukton. Akong bukton kay mura dyan na siya gibugnog iring ba. Naay mga samad-samad. Gitambal-tambalan pa na ni Jack. Pero pagkahapon ana, kay nanguli rapod me. Nidong razid ko dito aron magpapuwak sa mangga. Habitaw. Unya way nagbiyahay me, ni hunong pamiana kay ni pahuhay. Unya way lang istorya mi ana, nanguta naman nagkalit si Jack nga, musugot na kag manguyab ko nimo. Wala pud ko kasagang ana wa ko siyang giingnan nga, lain man kaayo brad eh. Nanguta na po na si Jack kung unsabay kalain ana. Itubag pud ko nga, basta, lain kaayo. Unya ni agbay bitaw nagkalit si Jack sa kuwa ug niingon nga, bisag ing ana ka nga patumboy-tumboy pero bae ka para nako. Kano sa ba ko nitawag po nimo brad? Dili gani ko mo tawag nimo OC. Kay Rose ka para nako. Unya daghan pa kay nagi pang istorya si Jack pagkahuman ana. Una ana kay nakabantay si Uncle kay nagsige man naghapit si Jack sa opisina ni Uncle bisag unsa ra may dalang pasumangil. Sa matunong si Uncle nako kung unsa daw si Jack kay nagsige magbisita dere. Ningon pud ko nga nanguyab na ko Uncle. Dining wink ko. Unya ang reaksyon ni Uncle kay murag dili siya makatuo ba. Ingon siya nga, niangay dito nimo? Nakaingon na lang pud ko ana nga, grabe ha pud ka Kol. Ing ana na lang jud ay ko kamaot nga makuratan ka. Tubag pud si Uncle nga, abi ba kog barkada ra mo ato? Angay dito nimo nga, ing ana imong porma og nilihukan? Tubag pud ko nga, ingon siya Kol nga, bahala daw kunog ing ani ko. Ingon pa na si Uncle nga, otruhago na imong porma pud ba? Pag binai na kay bae ka, labi na kay naay nunguyab nimo. Daghan na noog kaingon nga tumboy ka. Pag pinormal pud. Og tungod ato kay mura kog nakamata sa sermon ni Uncle. Nakahuna ko nga, so yan ka na kuno nga magbinabai na sad ko. Sa motong namalit ko sa online og pambai nga mga sinina. Ipakita na ko nila kung unsa ka mamords ba ba. Syarog maalaan pa kog tomboy ani. Sa motong pag-abot sa kong mga gipang palit, nagsukod-sukod din ko sa mga sinina. Pero kay pagtanaw na ko sa samin kay mura naman noon kog bayot. Ka nga buhay eh. Nakaingon na lang jud ko ana nga di jud ay bagay nako nga magsayal. Sa motong nag-jeans na lang ko nga mga fitting kay ba. Fitting pud ang t-shirt. All right kaayo. Sa motong pag-anha ni Jack, mura siya kitag tsosa. Ingon ko nga, o Brad, mahilis pud ko ana. Tubag si Jack nga, nagbag-o lagi taron. Tubag pud ko nga, ay, puros na labuhonon ako ang mga sinina. Kanina lang ako ang gisuot gani. Dani katawa ko. Nangutanap ako siya kung okay ra ba. Tubag pud si Jack nga, mas maayo gani if mag-ing-ana nakapermi. Tubag pud ko nga, karon ra po ni Brad, kay lingin ang buwan. Pero nasunan pa jud to nga ting ato na jud akong porma.
feeling mamords kayo ko. Feeling rajud pud ba kay wala man ko'y mount pinatuybo. Murag kuwang pa sa pagtubo ang ako apa. Bitaw. Pero nakita man ni si Mario nga Maria. Ingon siya nga, hala, unsay nakaon? Nagpakyut-kyut ra ko ana og pinahiwi sa kong dagway og nag-smile-smile. Niingon man nagkalit si Mario nga, mura kag bayot. Aha ka jud ning bayota ba? Og hantod sa miabot ang time, nga gisugot na nako si Jack Nails. Mga duha pud to siya ka buwan nga nanguyab sa kuha. Kay kanabitawong kadugayan hinuon na kong kita siyang dagway, kay nagkaanaman nga mas nagkagwapo. Na in love na noon pud ko. Makakanta ta kanunay og di makatulog sa gabi sa kaiisip. Permi na noon og kabilar. Gisugot na lang pud nako siya aron magsugod na may kopras. Nabitaw. Wala kay bawo nga grabe man pud ay juning mga lugit ni si Jack Nails. Magpaka-paka ang agi. Kay one time ana, 3 months na may ato. Unya, kami ray nabilin sa bahay kay wala si Uncle. Nagtagbo jod ang kobra og banakon. Sinulaay pamiato unya kay ang kamot ni Jack kay niabot naman didto sa may ubos sa kuha. Mura maggusto nga mo check in na ba? Gilamian na jud kikog tingog ani og niingon ko nga ayaw ana brad. Ayaw ana pero maopay naghawid sa kamot ug maopay nagpa-check in. Pagkalamian man di ay nga lugiton ba. Samot na jud nga pagluhod kay laing lugit man ang gigamit. Natawag jud nako tanang pwedeng tawgon sa kalibutan. Singingnan nga brad. Og perte na jud nako nga nalamian na kaayo og nakaingon nga eat all you can. Nisamot og kalami kay nagsigig katawa si siya. Nga mura pud og ni vibrate pa. Pag umantawon mura kog nahubas. Tagbaw lagi sa eat all you can. Pero gikulbaan ko kay gikuha man ni Jack ang iyang bakos og naahak na jud. Mugawas na jud ang tinuod nga mulugit pa. Hapit ko magpanglibat kay huy nakakanta jud ko jumbo hotdog. Kaya ko ba to? O siyang giingnan nga huy brad, kalma lang ta. Tubag po si Jack nga dili na ni madalag kalma babe. Nitubag po ko nga huy, wait, Aisa kay mag-ilis na ko. Nagdali-dali jud kog kuha sa kong panty og nagdali-dali kog suot. Nakapangutana yun na si Jack kung anong nag-ilis na ko. Wa ko siyang giingnan nga taklubi sa na imuhag balik. Dili jud ni matabang og karonta. Nitubag po si Jack nga, babe, sakit kay di na ako mapagawas. Okay ra na. Pwede ra nimong dili na hubuon kay ibag-id lang ni nako dira. Nakapamalikas jud ko ato ko siyang giingnan nga dili ko brad. Sa paa na lang nako. Ako anang ipiton ang imuha. Ug wala na jud na nakagwanta si Jack og nisugot na lamang. Naglingkod ko ana og diha siya sa kong paa nga nag-chainsaw. Hawoy kaayo ni Jack pero bahala siya. Lain na kay sa kong pamati kay naay nagkiyod-kiyod sa kong paa. Pero naisahan jud gihapon ko.
Kay nagkapaspas man na og niabot man dyan nag-slide padong sa kuang tunga. Ug didto na siya nagpagid-pagid sa iyaha sa kuha. Pero basa adyo sa akong paa pagkahuman ay maong what's the style? Ipit style. Pero mao ra gud to. Nahadlok pa ko sa lugit ni Jack. Maong hantod karon kay never been pasud ko. Nabot ra pud min Jack og 1 year og tunga sa tuig. Tanawon rinig asa ko maapil adto ba ko sa gitilaan unya gibiyaan or gitilaan unya gipakaslan. Pero unsa man nga dawat-dawat na lanta sa tuang kapalaran ani. Sa mga to nga nagpadayon na rapod na ang amo ang relasyon ni Jack. Unya one time pa jud ana kay na umod jud ko. Pagka di malasa na jud kay naguba pa jud akong mamords nga motor. Ahak man jud ni nga mga kamote kaayo nga riders ba nga murag mga walay seminar. Chill ra kay ko ato nga nag-drive ba. Unya niabot na ko sa may eskina ug kalit ra magsulod tong buing nga walay seminar. Nagkaduol mi kay parehas mi nga ning gisiga na lang jud amo ang mga mata. Maayong pagkasungag na mo ug abi kog mamatay na ko kay nilupad man ko sa motor nga nakaingon jud kog aha kaani. Mamatay na lang ko nga wala pa katilaw sa lugit ni Jack Nails. Bitaw. May ganit na lang kay murag siyam pod ako ang kinabuhi. Nakatabang akong helmet kay naigo ra ba jud akong ulo sa may semento. Pero sakita sa akong lawas pag landing kay wala ko kabangon dayon. Diha ko ni bangon pagduol na sa mga tawo ug diha pa ko nakabantay nga nagisi ako ang pantalon. Wala pa na ako mabati ang sakit kay nitindog jud ko dayon ug nangita ko kalingkuran. Wala na pud ko nakita sa gabangga nako kung buhi pa ba kay daghan namang tao. Maayo na lang gani kay wala na unsa akong phone sa ko ang belt bag. Mong natawagan din nako si Jack unya wala pa jud mitubag. Nagsige lag-aring. Mong number sa lang station ako ang gitawagan. Nangutan na din ko ana nga naa si Lansang diha sir. Nitubag pud siya na si Sir Jack Lansang, ma'am? Na, ma'am. Ningo din ko nga, palihog ko, sir, be. Ingna nga si Ossie ni. Importante lang. Sa mo to nag-okay po siya, taod-taod. Ana, nag-hello na si Jack. Ako din siyang giingnan nga, nadisgrasya ko. Og paarion din ako, kay ngipo nalay kumpleto na ako. Ingon po si Jack nga, ha? Masa ingipon nalay kompleto? Pagtarong diha. Asa man karon. Perting hadlo ka ni Jack sa ngipon nalay kompleto nako kay pag-abot niya, una niyang gigunitan na kontiel o kamot. Motong gisital ra pud to namo kay niangkon man tong walay seminar nga iyang sala og siya ang moangkon sa damage sa motor. Kay og dito niya angkunon, bubuan jud na kog alcohol iyahang samad. Morning ning tambay-tambay lang ko sa balay karon kay injured na pod. Pero balik lang sa atas sa time katong nanguyab si Jack sa kuha. Katong pagpanguyab ni Jack sa unang panahon, wa man jud ko dayon ma-in love niya. Binarkadar gihapon akong tan-aw niya. Mang-side pa man gani kog mamords. Unya kini nga time kay si Jack wala pa pud kahibawong macho papay di ay ni si Mario nga Maria. Mao siya ginita ni Jack kay sigon mig-uban. Unya one time ato kay nanawag man to si Jack nako. Unya gaoban ning Mario nga Maria. Na siya sa balay ato kay nilaag og nakitan-aw og salida. O kay mga isog man minduha atong panahona, itanaw na mo tong madre nga ungo ba. Mura may gipang patay sa sigig singgit kay makuratan. Unya pagtawag ni Jack ana, mopalayo unta ako, pero
Asayang ako ang 500 kay gapos ta anay na pud ming Mario nga Maria. Nga kung kinsay mo surrender og tan-aw, mo'y pilde. Dili pwede mo piyong. Focus jud dapat sa paglantaw. Wala pud ko papildi oy. Sayang ako ang 500. Naglurat jud ako mata sa screen nga nagtubag ni Jack. Nautanan ni si Jack nga kung asa na daw ko. Itubag pud ko sa iya ha, nga naara ko sa balay. Ngayon si Jack nga, gimingaw ko nimo ba? Unya mao jud nay paggawas sa ungo sa moang gilantaw ba? Nagdungan mig paninggit ni Mario nga Maria. Nakapamalikas jud ko. Nga mura na kog atakihon. Unya si Mario nga Maria, mura po giluba. Unya hangtod sa mura mig mga buang kay hadlok kay dagway ang madre. Pero naglurat yapon ang mata nagtan-aw kay ang 500 kaya madisgrasya jud. Sa nilurang na pod, gibalik na pod nako si Jack. Nangutanan na si Jack kung kinsa kunoy kauban nako o kung nag-unsa daw mi. Og sa dihang nikalit naman sa nang gawas ang ungo, nagsininggitay na pod ming Mario ug Maria. Perting ingon sa Mario nga, di nako. Unya, nagsyagit-syagit jog taman. Og pagkakalma na sa daan ha, nibalik na pod kong Jack, pero iyahan ang gi-end ang tawag. Basin gisapot. Para po nako tagda kay importante ang 500. Ang ending kay walay ni daog kay way nagpapilde. Gitan-aw jud namog humanto nga salida. Resulta ana kay siga na lang pod akong mata hangtod magbuntag kay wala ko nakatulog ato. Gitry pa na ako nagtawag si Jack pero wala na niya tubaga. Unya na ko'y gimail ato nga suhat o kining station nilang Jack dool sa post office. Timing pod nga diha siya sa gawas pag-abot nako. Nibusina ko ana paglabay niya. Igo pag humana kog park, ni dool ko sa yaha. Sumatong nangumusta ko sa yaha. Og pagtanaw niya sa kong suot kay hip-hop na pud kog porma nga pang Andrew E. in the house kayo. Nangutanan si Jack nga, nailaing nanguyab nimo? Nitubag pud ko ana nga, wa man, tinga gani ko nga nung nanguyab ka na ako. Nitubag pud si Jack nga, kadtong si Mario, unsa man to nimo? Nitubag ko nga, si paring Mario, parikoy raman to nako. Og nitanaw na pod siya sa kuang suot. Ingon siya nga, utruhan na guna imuhang sinuotan. Tubag pod ko nga, sa may problema day ani akong suot nako ba? Tubag pod siya nga, mura kag adik. Og nitalikod din na siya. Mura na unta ko atog mainsulto pero pagtanaw po nako sa kong kaugalingon, murag tinuod man pod. Nisamot pa jud ka high blood ni si Jack Nails katong nang laag na sadmi ni Mario nga Maria. Pabayit-bayit ni si Mario nga Maria pero dato ni. Mga negosyante pod og pamilya. Nya katong laag na mo kay nagvideo-video pa na si Mario nga Maria nga perting suyaan ni Jack. Igipasuway man kog suot sa bayot og supakod sa kong kabubuton nga gabra ko ato og pinamamords nga short ra ko og nagwig kay mura kog bayot tan-awon sa kong buhok nga clean cut. Unya bland pa jud ang gipasuot nako nga wig ba. Aha ka. Gihimo ta namon duha para ipakita sa pamilya ni Mario ug Maria nga hilig jud ni siya mamords. Bisan sa tinuod kay nang panglibat siya sa mga afam didto sa Palawan. Nanawag man nagkalit si Jack kay kita man pud siya sa gi-upload ni Mario nga Maria. Updated man ni kaay si Jack sa mga happenings sa akong life. Nangutan na siya kung kinsay kuyog na ako. Tubag pud ko niya nga si Mario. Tubag si Jack nga, kamuran to ha? Nitubag pud ko go. Og wala na siya nitingog. Taod-taod ana, nagsigil ako og hello niya kung naa pa ba siya. Ingon si Jack nga,
Pagsulti ra gud Rose og undangon na nako ning pagpanguyab nimo. Di kay murag imora kong binuangan. Og seryoso makay nagtingog si Jack Nails. Ako siyang giingnan. Giunsam day ka nako, Brad. Og wala na siya nitubag. Og ipalong na niya ang tawag. Nakonsensya na noon ko og wala noon ko nakakonsentrate sa mga suroy na mong Mario nga Maria. Imbis lami kayong palawan, unya daghan pa jug mamors. Gusto naman noon kong muuli og tukon si Jack Nails nganong nasuko siya. Sa motong pag-uli na mo, nagsige na kog tawag ni Jack pero wala na ko niya tubaga. Wala po nagpakita maong nangita kog pamaagi. Nangutan ako ni Uncle kung wala ba siya isugo nako didto sa police station. Nitubag po si Uncle nga wala. Nitubag po ko ana nga basig na aday kol. Sugo ako be kay moadto ko dayon. Nitubag po si Uncle nga wala lagi. Tubag ko nga sige na Kol. Basi na kay nakalimtan. Nakapangawat yun na si Uncle siyang upaw kay lagi wala ligid ako na siya isugo. Hagua po ni Uncle ba kay dili man mo support. Sa matong giat ka na lang nako si Jack nga padong muli. Nako siyang motor nga nagtambay-tambay. Pag-abot niya ako siyang giingnan, Brad, how are you brother? Pero wala jud ko tagdaan na o giwaklir ako siyang motor kay musakay siya. Ayo ra lansangon lagi ba. Pag andar niya, nagdali-dali pud kog angkas ba. Abi kog dili pa mo dayon pero ni pasutoy man hinuog dagan. Ako siyang giingnan, "Ngoy Brad, ako motor didto." Hunong sabi. Pero wala yun na siya maminaw. Lisod pud og moamba ko sa motor. Sa motong ni Kuyog nalaman pud ko kung asa siya mo uli. Niulo yun na siya silahang balay og paghunong niya kay maabri na gate, ninaog pud ko. Abi kog tagdon ko pero nisakay na laman na siya balik sa motor og nisod og wa jud manumbaling nako. Nakapangita na lang kog sa amin kay basig espiritu nako nga dili na makit ang Jack. Naminghoy tawon ang inyuhang ose ato. Hinay-hinay na lang tawon pud kog balik sa agi. Gipasakay raman ko unya gibiyaan. Okay kayo. Unya layo-layo na sadto ako ang nalakaw ug sakalit nilabay man na si Jack Nails ug nihunong atong layo. Nakailis na. Buing pod kay pasakyon lagi ta pero pabaktason paglayo. Sumutong ako siyang giagbayan. Nangutan ako sa iya kung unsay problema. Ako siyang giingnan nga sultihi ko. Dili dahin ko nimo tinggan. Mura man sad taan nagwalang pinagsamahan. Nang hupaw pa na siya og niingon nga dili ko ganahan anang paasahon na rako unya wala di ay. Kalami pod lansangon ni si Jack nga mura ra pod biag wa niya buhata ni Ma'am Ann nga gipanguyoban unya gibiyaan. Ingon pa na siya nga nakaigugma na ako o wala. Nitubag pod ko ana nga naman Brad. Unya wala na siya nitingog pero taud-taud ana kalit raman na nga dako kaayo ang iyahang smile. Nangutana pa na siya balik nga naa o wa. Nitubag pod ko nga naa lagi. Og mas midako na ang iyahang ngisi. Tira ko siyang giingnan, nali ko'y buwad dala Brad gikan patug Palawan ba. Kalimtan baday ka na ako. Tuwa sabay, kalimot kog dala, 1 kilo pod to. Lami itong buwara kay labas ba. Labya ka na mong paring Mario, na unsa. Og di na masabtan ang naong ni Jack nga malipay ba o kalatahon na lang ko. Pero sa tinuod lang, nagka-love na pud ko ni Jack ane. Kay dini nagsugod nga sige na kog patukar og di makatulog sa gabi sa kakaisip.
Bitaw. Og sa panahon pod nga gisugot na ako si Jack, wa pod to'y klaro kay nahubog ko. Bunyag man to sa kong pagumangkon og na-invite po ni si Jack pagkahibalo nilang nanguyab ni nako. Ipahatod na kong angkol ni Jack sa bahay kay aliwaros na ko nila. Pero kahibalogod ko sa akong mga gibuhat og nakainom lanjud ko ba. Ningon din na si Jack nga last na daw to na akong inom. Nag yes sir rapod ko. Pagkabat na mo suportahan, nangutanan na siya kung kaya na ba na ako musulod. Nag yes sir ako siya ha. Dinanagin na si Jack nga muli og nag yes sir ko niya pero itawag na ako siya. Ning ora po na si Jack og ihan akong gipasulod pero ako siyang giingnan. Ahak brad, na in love naman hinoon ko nimo. Gwapo na kay ka sa kuang panlantaw. I love you brad. Tubag po si Jack ato nga, hinubog raman ang imo. Balikan na ugma og di nakahubog. Og nitalikod siya. Pero ako siyang giingnan. Hoy brad, ingnan kag uyab na ta. Pero wala gina siya nito o kay nahubog ra daw ko. Nikanta pa ko ana katong titibo-tibo ba. Pero iyon na si Jack nga tan-awon ra daw ligi namo pagkaugma. Og pagkaugma jud ana kay nibalik na si Jack. Sayo kayo, padong mo duty. Gidokdok na kong angkol sa kwarto. Sakit yung ulo ato kay lagi nakainuman. Nagkamuritsing pa ko nga ni atubang ni Jack. Ako siyang giingnan. Nga good morning brad. Mga pisa ta. Iyon si Jack nga, di na ko magdugay man pod. Sa moto nangutan ako siya ha kung sayang tuyo. Ingon po si Jack nga, nakahinumdum ka atong giingon ni mo gabi eh. Nitubag pod ko nga, kadtong uyab na ta? Oh good. Lisod pod. Nakainom maraman ko. Wala man ko nakalimot. Dindagan kaya nag-iingon si Jack. Iyon siya nga. Usba na imong nilihokan na imong porma pod. Ayaw naguputi na imuhang buhok. Ayaw na sad pod og sige giinom. Mas laki paglihok kaysa adtong Mario. Nitubag pod ko nga. Aw, moara man ka Brad. Og nidol na siya na kog niingon nga. Mo text or tawag ra ko kay straight duty ko ron. Naglingi-lingi pa na siya sa palibot kay basi na si Uncle. Unya kay all clear man, kiss dayon sa lips. Namnam kaayo. Niyungong pa na siya nga, love you babe. Itubagpod ko nga, sige Brad. Tubag po si Jack nga, tarong ba? Tubagpod ko nga, love you Brad. Dinayon si Jack nga dili nali ko mag-Brad saya ha. O siyang ingnan nga naanad na ko. Unsa man di ay, pre? O sige, love you pre. Og nakapangawat na lang yun na siya og nananghid na nga moadto na siya. Iya pa kong giingnan nga maligo na daw ko kay baho daw ko nukog tandway. Aha kasad. Og mao na to ang wala damahang panghitabo nga nagkauyab min Jack Nails. Ug nahimugso ang bag-ong o sige. Kaya request man ni love na kong Brad, rock and roll ta sa pagkahimong bayi all the time. Pero nagyapoy swag. Di gihapon mawala ang pa-leather jacket kay mo na niya akong trademark. Bitaw. Di na ko atong pina-Andrew E in the house ba. Pero akong linihukan o sinultihan, wa jud na bago. Murag gihapog palahubog sa eskina. Naanad ra po na si Jack sa Kuantaras. Pero katong gipailan ako sa iyang family, ang pamilyang langsang numero 4. Bitaw. Kaingon sila asang hearing na ako. Formal kaayo inyohang OC. Nakaterno nga slacks ug coat unya naka heels pa. Mura kog abogadang wala ka pa sir. Ug buotan naman pod kaayo ang pamilya ni Jack. Samot na nga kailad ay silang angkol. Ug di lang unta ang moabot nga naapil ko sa raid nilang Jack sa una.
Kay nahimo naman kong OC new version ato, daghang mga barkada nako sa una nga nabaguhan. Labi na to mga tumboy nga sigig ubanan ako sa una, labi na si Mar nga maoy nakaingon nga gapatong-patong ang sapot ni Jack Niels. Nagkita man mi sa mall pero uban mi ato ni Jack. Ingon pa na si Mar nga, "Hoy OC, wala ako kaila ba?" Og nag-sir pod siya ni Jack. Ingon pod ko nga, ila-ila hasa. Mustang buhay natin ngayon. Ingon po tong isa ka barkada niya nga, "Uyab nimo?" Itubag pod ko nga, "Papa nako." Ug nangatawa sila. Gipila-ila pa na ako na si Jack Niels sa ilaha. Unya gi-invite pod ko ni Mar ana nga padtuhon ko sa iyang birthday. Nag-OC gira pod ko. Unya nakabantay jud ko anang Jack nga murag na bad trip siya. Nangutana pa na siya kung tig-uban pa ba daw kuno nila. Nitubag pod ko nga wala na. Nabaguhan lang siguro sila sa kung porma karon. Nangutana pa si Jack kung moadto ba jud daw kuno ko sa birthday ni Mar. Nitubag pod ko nga kaon may adtuon ako Brad. Dili man binuang. Ug wala na dyan na ni tingog si Jack Niels. Mata ko siyang giingnan nga joke ra bitaw ba. Dili man ko moadto. Pero dili na jud unta ko mudong ato kay sigurado kong masuko ni si Jack ba. Pero gipugos man kong Mar. Unya kay di man ko ganahan anang pugson ko, niingon na lang din ko o sige aron mahuman. Wala ko magsaba ni Jack ana. Lami kayong sabaw sa humba. Diha po'y nag-inom og narespetar lang pod ko usa ka baso. Pampahilis sa humba ba. Niuli din ko pagkahuman og bisag ipugngan ko nila, wala jud ko nagpahawid kay basig mag-raid na sad silang Jack. Unya naa na pod ang dakong dimalas ba. Bitaw. Og wala ko'y tanaw-tanaw sa kong phone ana hantod sa nakaulay ko. Diha na nako gi-open paghigda nako kay mo chat ko sa kong Brad nga sa puton. Pero nakasinggit pod ko og panuway kay wala ko bantay nga nagpicture da ni si Mar sa kong kilid. Unya naghawid ko sa baso nga gitag pa jud ko sa mga ahak ba. Dali-dali delete og ebidensya. Nagchaten kong Jack nga, "Good night Brad. Love you todo lagpas buko-buko." Og na-reply siya nga, "Delete pa. Lagpas judi ay sa buko-buko ang kakulba." Mong nanawag ko kay di na matabang og chat. O siyang gingnan, nga Brad. Sorry na Brad. Gipugos manggod kong Mar. Unya, wala man pud ko gadugay adto Brad. Pero wala yun na nitingog si Jack. Ako siyang ingnan, nga Brad. Last na jud tong kita na mo Brad. Bisag ilubong pa si Mar, di jud ko mo attend. Pero wala gyapon na siya nitingog ba. Sa puton kay tawhana nga lupig pa man ko. Ako siyang ingnan, nga Brad, napakoy kay istorya dira. Niingon ra po si Jack nga manawag ra daw siya pagkaugma. Pawong dayon nga makamata na pud kog di makatulog sa gabi sa kakaisip. Wala ko nakatulog ana kay nakonsensya ko mong pagkabuntag ana sayo ni ana si Jack ug mura jud kog panda. Ingon si Jack nga, "Tarunga gunang imong dagway. Nahubog kagabi no." Nitubag pud ko nga, "Promise Brad, bisag mamatay pa to si Mar karon wala ko naghubog gabi." Ug niingon na si Jack nga dili naligi daw ko sigig uban nila. Nitubag ko ana nga dili naligi Brad. Og nigakos dayon ko niya. Kaumot sa kong Brad oy kay lami man ilansang sa kwarto. Bitaw. Dali ra jud maitok na si Jack nako og dali ra mabikil. Gamay sipyat nako sa puton dayon labi nag uyab naming duha. Daghang bawal mao nang maglabad iyang ulo kay di man jud kalikayan nga mutilibagbag ko. Kay ngano bitawng giuyab ko niya. Nangita yun siyang problema. Maparehas yun siyang angkol nga pila nalay buhok ang mahabilin. Samot atong naay nag-racing ba?
Nakalabay raman unta ko ato pero nalingaw man kog tan-aw. Bawal to nga racing kay diha man sila sa karsada. Unya ang motor nga gipanggamit kay di pod pang racing ba. Lupigan kaayo ako ang mamords nga motor. Og madisgrasya walay sala jud. Lami na to kaayo unya kay diha may niabot nga patrol. Murag mga putyukan nga nangapuhag og ihay og panagan. Dito noon ko nalingaw og tan-aw. Ako kay chillax ra kaayo sa daplin pero pagtanaw nako sa usa ka pulis, si Jack Nailsman. Nagdali-dali og suot sa helmet. Mupasutay na unta ko pod unya nakit-an man ko. Ang naong ni Jack paduol kanang padong bitaw ko nga latuson. Suko kay siya. Nanguta na siya kung anong naa ko dito. Itubag pod ko nga, di brad oy, nilabay ra ko unya nikitan-aw ko ba? Wala ko'y labot ani. Nidool po tong usa ka pulis og nitutok nako kay gikuha man akong helmet. Ingon din siya nga, di ba uyab ni mo ni sir? Ingon pa si Jack nga, oh, ako na'y bahala ani. Og nitando ra po tong pulis og nilakaw. Nangutan na pod ko ana nga, mapil kog priso brad. Ingon si Jack nga, uli, mura gabugaw og iro. Ni good night na pod ko niya og naglabyo sa iyaha. Nagpasutoy dayon ko ana. Nakonsensya pod ko kay basig. Makamansa to sa ngalan ni Jack Nails na ma-promote na raba unta siya. Ako niya makaingon nga matangtang noon siya sa serbisyo. Maong sukad ato, naglikay na lang jud ko sa mga daotang elemento. Bisan paging ani ko, kaing ani naman jud ko. Langas kayo ko. Pero, di jud malikayan nga mabikil ni si Jack Nails nako kay gusto niya tingali nga magpuyo ra ko sa opisina ni Uncle nga magsigig print kaysa mulakaw nga bisag asa na lang malagpot. Ug iya mong kalugutan sa kuha kay di ko mananghid niya. Dili gani ko mananghid ni Uncle nga siya'y nagpasweldo nako. Nga og na siya isugo unya inighuman, batsi na dayon ko. Di na din ko mabalik sa opisina niya. Mahadlok siguro ni si Jack ug maotro tong nag-grade sila. Unya na ako nga gasigang mata. Unsa na lang ka-high reaction ni Jack Nails. Basig isod na lang tingali ko niyag sako ug ibalibag atong lawod. Bitaw. Kaya maangkon man jud pud ko nga bugoy-bugoy ta sa una. Kuyog-kuyog ato nilang mar nga BI kaayo, unya wa ko'y taro nga mga barkada o nang nahimo na pud hinuon kong sanggano. Ingon pa na si Mario nga kadugayan anak kay mapulan dyan na si Jack ni Maosi. Buwagan man jud ka anak ba? Moro gani ni daginot ni mo. Tubagpud ko nga hadlok mang buwagan nga naabitaw ka. Agwantahon ako na imuhang pagkabayot. Og nag-iw-iw ng Mario nga Maria. Sa matong daghang dalani ang relasyon namong Jack Nails. Uyab nako, barkada, usahay mo ramig, igsuon, usahay pod, murag amahan og inahan nako kay permi ko nga mawalihan nga wala sa oras. Dakong pasalamat ni Uncle nga gidaginot kong Jack kay naa naman ay tig-monitor nako nga di na siya maupaw nga magsigig konsumisyon. Di man po ko kanunay nga magpabadlong ni Jack. Naman po yung mga panahon nga malipay si Jack nako. Katong birthday niya nagpagwapag maayo inyuhang Aussie. Babaeng babae nga fitting tanan ako ang gisuot. Hulma ang pila ka layers nga mga bilbil. Bitaw. Nagpatabang pod ko sa kong aga og makeup aron mahimo pod tang tawo tan-awon kay mauwaw ta sa reunion sa lansang nga clan. Kay natunog man pod og birthday to ni Jack. Wala pa jud mi nagkasinabot ni Jack kay nakaingon ko sa balay ra nila sila mag-reunion. Pagkamamong ba nga sa dagat man di ay. Naka-makeup ko nga mudong ra day kog dagat. Aha ka. Naka-heels pang buing. Natingala si Jack bagawas na ako kay sexy kaayo ko. Nangutanan na siya kung asa daw ko padulong.
Nitubag pud ko nga, asa man di ay? Birthday man ka nimo karon. Tubag si Jack nga, inga na imong porma? Nitubag pud ko nga, oo, okay ba Brad? Mamords na ba? Og nagkunot so ng kilay ni Jack, og ningon siya nga, pag sinilas ragod, malubong na imong heels ato. Nakapangutana gyud ko ato kung asa mi padulong. Og ningon si Jack nga sa dagat. Hapit maipo akong heels sa kabug-at sa kong abaga nga naminghoy. Nagdagandagan na pod ko sa balay kay mag-ilis. Nag-ilis kog mamords nga shorts og t-shirt pero wa na ko walang make-up kay sayang. Buot silag mag-makeup ko sa dagat nga tag-as kaayog pilok. Wa ko nagdalag motor og niangkas ra kong Jack aron sweet. Pag-abot na mo, ako'y gipananaw nila nga murag artista. Ayo ra jud nga nag-makeup ko. Mahinhin pod kog lihok ato aron di pud ta masawayan og maingnan nga tumboyon. Sa sobra kahinhin nako kay halos mata nalay naglihok-lihok nako. Nakapangutana gyud na si Jack kung naunsa ko. Nitubag pud ko nga, wa man. Naunsa man ko? Tabag si Jack nga, mura manggod kag ni tikig. Ako siyang giingnan, ayaw sigig sinamok Brad. Gutom na raba ko. Kanus apa man ta mga on ani. Lami na jud kay mo paksi sa litsyon og si Jack ay nagkatawa lang. Pag man mo kaon, lami na unta kayo maligog dagat pero masayangan man ko sa kong make-up ug panagsarata mahimong tao. Dito na lang ko sa punuan sa lubi nga nag-chill-chill, dool raman pod nako si Jack. Nidool pa na siya sa kuwa og ni Agbay ug nangutana kung di ba ko maligo. Ako siyang giingnan, dili ko Brad kay sayang ako ang make-up. Nangutana gyud na siya kung ano ligi daw nag-makeup ko nga sa dagat man may padulong. Nagkatawa pa na siya. Ug taod-taod na kay nikalit lang nagpasalamat si Jack sa kuha. Ito bagrapod ko nga, welcome Brad. Ingon pa si Jack na ayaw nagsigig pabadlong nako ha. Tubagpod ko nga, yun sa naman daipod ka na ako Brad. Tubag si Jack nga, matiguwang kog dali nimo. Ako siyang giingnan, nga asa man dahi paingon nga nagkatiguwang naman ka. Tubag si Jack nga, tulo akong birthday wish karon. Una ana nga di nakasigig pabadlong. Ikaduha kay good health natong duha. Ug ang ikatulo kay makaliwat ko nimo karong tuiga. Pero pagkadimala si Jack kay wa na tuman iyahang plano nga makaliwat kay maulig ito. Nahadlok man ko sa iyang lugit. Atras ag anay kay grabe kadako sa butakal. Di pa makaya. Kinahanglan pang buki-kion og ayo maong taman ratawon sa bagid-bagid si Jack. Iyang mga liwat diha ratawon sa tuhod nako taman. Better luck next time na lang mga little lansangs. Bitaw. Og mao na ni ang ending sa kuwang story. Goodbye na inyong Osi. Og maora to ang matiti nako sa kaagi namo ni Jack Nails. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
so